Marino News FM. Sisid na. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, kung nais mong sumisid, halika na. Pag-uugutan sa ilalim, sisid na. Kasama ang balita at musika, mag-e-enjoy ka, halina't makinig ka. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na. Venea, sigiya, sambulia kita todo. Move el cadera, todo huya Marino. Alto mano bajo, joven pati viejo. Junto kita todo, hace suena cada radyo. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM. Sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM. Marino, Marino, Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and staff. Alalalalala, uy mga ikaigsuna, ginuok ko na napukulibay na po sa Luvisaya, dili sa atong kitik-kitik, pasiaw, dili sa Marino News FM 106.7. Sa tikitik, pasiaw, nilandong Bisaya, ano problema sa gugma, ay nagpulong sa kwarta, kay ginuok ko, wala mong magnasara, wapoy ko kwarta, na siya wala sa muwa-muwa, chup-chup. At Juday. Happy! Ang tamburin sa mga lista, ang malisahan sa utang, ang binabina. Hello! Happy Friday ka na tong tanan, Happy Friday! Oy, wala asam ni mga uban diri mga kuan, wala man na sa kipanguha ni mo, na sa kuray ko, di ba? O, katong mga papel diri, katong sa utang, na sa kuray ko, di ba? Itong masahon tong siya na. Wow! TGIF, thanks God it's Friday! Ano matumalisan sa mga utang ginoo ko? Siyempre, diba? Nasa kinaboy, abtik so kayo, diba? Anong kamuray na ang naapod niya na sa wow! Happy Friday ka na ito once again! Hello, good morning, good magandang umaga, buenos dias! Assalamualaikum kanyo katan! Ano na po kita? Friday nga edisyon! Wow! Mag-happy na po ta! Magpasalo ka happy ta kay Ugma Saturday na, di ba? Wow, 5 na lang. Wow, napol kadlaw na lang. Ibigay mo na. Di ba, nasa ko na. Mabano, nasa koreko, di ba, nasa koreko. Amot lang, nasa. Wow, di ba, once again po. Maing umaga, good morning. Siyempre, buenos dias. Samong College President Dr. Jaime Jalon, sir. Sir, good morning, sir. Di ba, healthy kay meron kayo siyempre, di ba, naka-exercise, di ba, nasa, always, every day, every afternoon, early in the morning, nagpasingot, Diyos, yun na napod mo diha sa inyong balay. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Di ba? No, pinakanindot ha. Magpasingot, Diyos, para mga cholesterol, mga fats, sa wow. Siyempre, may mundag, siyempre, sa mga teaching and non-teaching personnel of Zamboanga State College of Marine Science and Technology, di ba?
Wow! O, di ba? O, siyempre siya. Ako to nang i-greet, kaya happy na ba Pasko, Ginoo ko. At least dili man ako, pero magkuhan sila, mag-donate sila, sa mga blessings sa Marino News FM, di ba? Oh, di ba? Oh, basta mga t-shirt lang na nasa kami na kamo na lang parinta po na nasa Korek. Oh, wow, di ba? Nasa bang. Wow! Di ba? Siyempre, may mutag. Siyempre, sa mong Vice President for Academic Affairs, Dr. Eleanor B. Perez. So, yung banat, Sir Dennis. Hello, ma'am. May mutag, ma'am. O, siyempre, ang Dean sa Student Affairs and Academic Services. Si Dr. na, hapit na po na. Di ba, Mr. Roderick De Trejo. Hapit na ba, Dr. O, siyempre, ang among Director sa Corporate Affairs. Di ba? O, ingat, Sir Trejo, ha? O, Ate Olive Rojas. O, di ba? Ate Jennifer Cruz, Ma'am May Omar, Ivy Puada, o ang tanan na to nga to si Ma'am Julian Gonzalez, di ba nga to karon sa MCLL Gymnasium, di ba para sa tong mga estudyante, mga nagsunan nga nagpa-vaccine, di ba ingat lang. Siyempre may mutag, happy Friday ang din sa College of Fisheries and Marine Sciences. Siyempre si Dr. Oliver Tito and the faculty. Wow. Siyempre may mutag ang din sa College of Education and Liberal Arts, Dr. David Ornado, si Ma'am Edo Feliciano and the faculty. Wow, happy na, alam na, di ba? Wow, hello, good morning. Ang din sa College of Maritime Education, Dr. Nenito Gonzalez, si Kanmate Padjo, di ba? Si Ma'am Chika Belok, si Ani. Wow, Ma'am Chong, Captain Lorente, di ba? Si Jose Dariaga, May Buntag, and the faculty and staff, di ba? Pagpaka ng happy lang. Siyempre, may buntag ang din sa College of Management Technology, Dr. Rachel Ariaga. Hello, ma'am. Good morning. Ma'am Aisa and the faculty of Sanan. And the non-teaching personnel, mga estudyante, mga janitor, maintenance, Sanan, sa Buanga State College of Marine Science and Technology, di ba? O nga itong mga minahal nga estudyante nga naminaw karon. Hala, module, answer na mo diha. Happy lang, Jodo Corrego. Kaya ron wow, Ginoo ko, alive ko ron kay medyo kayo kay Ginoo ko. Murag medyo mainit man kay 27 man yung gibutang daing gara pulman sa Corrego asa. Asa na tong kuan diri nasa Aroy. Ipaningot ko. Taning joke lang na sa Corrego. Happy. Mukanta ko kay gini. Paborito ni kini sa Corrego. Mukanta sa kuha kay I miss this song. Paborito niya sa mga Bisaya. Sa mga Chivacano, tanan, sa kabalo mo Bisaya, at ang mga showcase sa mga city, sa mga peninsula, Luzon, Mindanao, ug ang tibok kalibutan, di ba, nasa Corrego. Katong di ka mong Bisaya, ako nang interpret, di ba, di ba, mambit na meron, no? Kini, lami jo kayo, di ba, ako'y kampupot nga ni buswat anan sa kabukiran ang kinabuhi white daman sa akong dugan walay nagkulang lawas ang mga babae nagapaibog sa mga laki nga naghinapay unya tinudon mo diib dayon di magpakita bisad ang bayhon lawas di pahinga walay sama ning kasing-kasing kay may bago kong higala nga naghatag kalauman pagka tamis di ay ning atong kinabuhi ayay karon na nakilala ning kalag putli nga gugma
luha sa kalipay ni sa mata ko, luha sa kimaya ang gihilakan ko, nitugot ang langit nga iaguman ko, ang matamis nga dugos sa akong himaya. Pagkagarbuso ni atong bukid nga sa panganon buot makikindig, nagpangatipik ug nangatumpag kay buot mo tipon sa iyutang patag. May dako nga kakoy ngaming turok kaniya, wala lang ibawi nga natumbag ato gisusi sa mga silingan, natumbag na pukan kay gianayan, natumbag na pukan kay gianayan. Wow! Grabe! Aray! Lamido ay! Lamido! Salamat kayo! Salamat kayo! Salamat kayo! Oy, gano'n ko. Lamidyo kayo na sa kuriko. Ay, kantawan ba ko? Kaya ninod kayo kanta pa sa Friday. O lamidyo kayo, hulat lang. Napa. Ano sa pinuo ko? Ay, hello! Nagpamahaw na ba? Alala. Hala, pamahaw na mo. O, diba? O, pamahaw na mo diya sa Kainan Express. O, diba? O, diya sa Narcos Market. Pamahaw na. O, Samja Itiri. Ala, kao na. Ala, ihungit na, Jod, ihungit na. O, kanang ihungit na, Jod, pak, ganun. Okay, mga inday. Karang panahon na, maghinay-hinay yung mga inday. O, diba? O. Wow, salamat kayo sa Milk Tea yan na si Siap Snack House. O, diba? Wow. Salamat kayo, Miss Bella Flores and Miss Chang. O, dahay. Salamat kayo, ha? O, sa Milk Tea. O, diba? O, lami nga Milk Tea. Nasa Dacon Velisum Subdivision, Ricodo. O, da si Siap Snack House. O, wow. Diba? Nasa kulay ko, Daddy Alex Menyosa. O, diya, sa Ilon Sapatos, may buntag ko yung mga boys. May buntag, Daddy Alex Menyosa. O, kang Tano Barber Shop. Ma'am Yunico Glasita, si Rafi Dolelman, tulo ka barbers. Ang gwapo da, pak, Tano Barber Shop. Nasa Sukabon, pak ko, diba? O, sa Manas Machoy. O, diba? Wow, nasa Lantawan. Mami Arjin, Pahardo. O, Papa Joy. So, pak, ganun. O, diba? Regina, wow. O, diba? Nakulay ko. Siyempre. O, diya sa. O, diba? Zenja Tiloringelo, may buntag kay sa YouTube kayo. May buntag, Sir Paul and Ma'am Cristina Castro, di ba? Oo. Sa Zenja Tiloring, di ba? Na si Camila Bocas Chico, si Elo Bugudol, si John Malin, hello. O, Kuya John, paring John. Og si Dennis, ang putik itom. Og si Chino, Papa, og si Baby. Enjoy lang dyan, ha? O, di sa PSP Gulayan, itong mga soke, ha? Atong masaya sa Barangay Baluno. Kaya mo, Leon and Family, Rondon Cross, Faisal, Limboy. O, pa dito, mga bibing. Og si Art Dominic Tarosa, mga Tarosa Family. Pako. Ano na? Hala, Inday. O, ano na pa niya ba? Muganta pa ko. Ganun lang, medyo muganta mga Bisaya, o, di ba? O. Inday, paghinay-hinay, kuyaw karon ang kalibutan. Dali nga makapusgay sa kuyang mo kang kadungganan. Kung dili ka magbantay, mapandol ka dili madugay. Ug sa imong pag-inusara, magahilak ka ug magamahay. Matuod lami ang gugma kaang makahatag tumang kalipay. Ang mga halok
aroy ang mga gakos agoy lami kini inday apan paghinay-hinay matuod lami ang gugma bisan kun dunay mga problema ang mga halok agoy ang mga gakos aray kalami kini inday apan paghinay-hinay wow kung dili ka magbantay mapandul ka dili madugay ug sa imong pag-inusara magahilak ka ug magamahay matuod lami ang gugma kay makahatag og tumang kalipay ang mga halok agoy ang mga gakos aroy lami kini inday apan paghinay-hinay lami kini inday apan paghinay-hinay wow! Ay! Kalamay dyo kayo! Hala, inday! Pag hinahinay dyo, hinahinay dyo, hinahinay. Pag hinahinay dyo, hinahinay dyo, hinahinay. Wow, wow, wow! May buntag, may buntag, may buntag, oh! May buntag, Ate Beth Mayra. Ate Beth Mayra, ang family niya sa Ayala. Kay kusog patapak, pangalanan, diba? Oh! Wow, wow, wow! Diba? Oh! Oh, hello, wow! Hala, happy dyo doon, diba? Oh! Kuya Marma, sorry pa sa family mo masilingan diya. Majumuntag, oh! Bismillah Flores, diya sa Real Verde, sa Dacon Village Home Subdivision, Ricodo, may buntag. Oh, siyempre, ni Delisos kayang Diasan man family tira kinoy dira man family may buntag go di ba oh pakpak ko di ba atong masok di ba metel si Toy dali si Toy si Andoy o nga si Toy's family diya sa Barangay Kawit di ba ug ang Soya Team Basketball Senior ug Junior always na minaw na Marino News FM ug lang team manager si Regan si Toy Mr. Regan si Toy among head sa admission office and scholarship office so enjoy lang syempre mamanit apit good morning syempre Boss Totong Bayula may buntag ko nga mga Bayula family sa Barangay Tulungatong di ba koreko oh Ray Marie Bayula ang iyang pinalanggang asawa o syempre bukbuk makmak yung mga anak ko di ba yung mga silingan da Porosuelo family mga Bulante family mga Covio family o ang Triple A fishing di ba di ba Triple A fishing halalala di ba ang mga kapitan maestro da ingat lang jud ha o atong kapitan nga Moreno ay Ginoo ko nga medyo may bigote bototong irigas sa kuwato ha nasa correct okay lami kay to siya basta ay happy lang jud di ba wow may buntag syempre masoki din sa Tituan labi na mga Villafranca family di ba Villafranca family o ang mga Rosalios family may buntag o may Enriquez family Miss Maribel Villafranca nga munghead sa Public Information and Commission Office may buntag ko yung anak siya ng Villafranca sinasiding Tatay Belo Rosalios may buntago diya sa Mercedes may buntag ni Marin Omongos so di ba o yung bana nga wow himso gayo di ba di ba happy lang hello di ba ay Ginoo ko lulaliling may buntag o syempre mga Tulyok Ilumbaring family di ba Ate Mercy Ilumbaring Tyro James Ignacio may buntag Mami Elisa Lapinya dia Zambon may buntag o dia og yung mga silingan dia o si Laylay og and company and friends di ba o syempre may buntag Sir Mario ay ang anak dia ay kalimutan ko among ang station manager baka ko ano wala likion na pa bantay makabalos ko nimo gabi karon ka unya lang ka wow may buntag Engineer Efren Vincent Lapinya di ba buutan na taas pa doon gwapo pa doon pak ganon di ba sa La Milagrosa Subdivision sa Zambon may buntag diha sa tanan diha mga silingan ni Sir Mario Daracan and Ma'am Jean Ann Daracan og James Daracan may buntag mga trio og Dumabok family may buntag init lang di ba
Wow, niluto kaayo, no? Happy-happy lang, Jod. Oh, correct. Siyempre, may buntag sa mga silingan, da. May buntag. Sir Tony Canindot, Mambi Canindot, Kuya Michael Canindot and family. Oh, Sir Tata Flores, Jerome Flores, Basti Flores, may buntag, Dr. Chloe Maturan, Ma'am Danalian, Mami Omar, Jaro Omar, o Ma'am Omar family. Di ba? Mother Trio, good morning. Hala kayo kusog na. Sir Eric Villanueva and Ma'am Norma Villanueva. O, di ba? Si Irma Flor, Cristel, o si Cedric. O, di ba? Ilamanak. May buntag kanto ang mga silingan, di ba? Tebet Barrelia, o di ba? Bisang Chang, Shai, Braiko, Diyos. Hala, ingat-ingat na ang Derby, Lasagas, Mimi Lasagas, o si Gabi Lasagas, sa piyapi lang, di ba? O. Ay, at Ivan Michael Darwin, tumanda, IC, and Tantan, tumanda, may buntag. Kumaring Roxanne, di ba? No, di ba? O si Cham Cham, o di ba? O si Christian, may buntag ka na itong tanan. Di ba? O, ingat-ingat lang dyan, o. Ivy Puada, Daddy Romeo, Mami Ligayam, good morning. Mami Dan Apat, Mami Apat, at Tijen Apal para Cruz, Chan para Cruz, Jackie, o si Joven, o si Chad para Cruz, o si Chino. Nung boy ka sa Nieton family, o katong mga kuha na co-teachers, Dr. Salian and family, may buntag, o di ba? Happy lang. O, ingat-ingat lang. Hala kay Friday karon, manito pasalamat ta. O ay kalimot ha. Ay kalimot mag-ampo ta, mag-ampo ta nga mawala na ning pandemic in taon no, di ba? Na di o. Mag-ampo po ta nga mawala na ang swab test. Okay, muna kita na lang diri. Ay, joke lang na sa koregapi-happy lang daw ko. O, para magkalaglaag ta para di ba? Magsuroy po ta ba nga walay hassle, walay mga obstacle, walay mga obstacle race, sack race, o mga kuan, trip to Jerusalem, di ba, nasa kurek, pak-pak, ganon, di ba? Basta happy mo, happy food me, di ba? Kung happy me, happy food mo, di ba? Pak-pak, di ba? Kaya nga naman, sa Marino FM, sa Malas Batchoy, Sianja Tiloring, Alumin Sapatos, Tano Public Shop, Kainan Express, Hamjay Teri, kaya nga no, kami Kami na good. di ba, tanawa na, di ba? O, ilabi na sa Dice Cuisine, o, the sisip sa house, kay? Kami na good. O, tanawa na sa kurik, di ba, nasa kurik, di ba, di ba, nasa, kaya nga naman, ang mga estudyante, ninot kayo, kaya nga naman, mga course nila sa Zamboanga State College, so Marine Science and Technology, mga in-demand yung kayo, kay? Kami na good. O, tanawa, di ba, nasa kurik, di ba, di ba, tama. Ano magkandal mo ko. Balag mayabag ko kay pala sa inyo tumasok kaya sa Cambodia tituan mga tol. Pare. Labi na ang mga tricycle drivers diya sa Barangay Santa Barbara sa Piagyo. Di ba mata. Hala tol pare. Bisaya ta kini para inyo ni. Hala. Inday. Utay tingganay. Lately man good, sige lang kag pangaway. Bisan ang akong hinapay, imong gitamay. Inday, please don't say to me goodbye unless you want to see me cry. Tanan nga gusto mo, inday hatag ko. Maputos man ko sa utang, okay lang. Sablon ko ang panggubatan, pakamatyan ang buwan. Kabukiran latason, adlang tanan. Adlang tanan, inday. Lain ka ng kalipay. Lately lang good, sige lang kaswas balakay. Kanako ikaw kanunay, naglikay-likay. Inday, please don't say to me goodbye unless you want to see me cry a river. Tanan nga gusto mo, inday ha. Tago,
Maputos man ko sa utang, okay lang. Sudlon ko ang panggubatan, pagkamatyan ang buwan. Kabukiran lahat na son, adlaw tanan, adlaw tanan. Oh! Hello, Day! I love you, Day! Bayot ni Day! Inday, please don't say to me goodbye unless you want to see me cry or river. Tanan nga gusto mo, Inday, hatag ko. Maputos man ko sa utang, okay lang. Sudlon ko ang panggubatan, pagkamatyan ang buwan. Kabukiran latason, adlaw tanan. Mapuno man ko, Inday, hatag ko. Maputos man ko sa utang, ilan. Sudlon ko ang panggubatan, pagkamatyan ang buwan. Kabukiran latason, adlaw tanan, adlaw tanan. Inday. Ay, Ginoo ko, lamin ka. Lamin. Puro inday man yun, puro inday. Alam sa ba? Basta enjoy. Basahin mo kayo mga ay, dyan mo kalimutong text sa mong hotline, ha? Sa mong hotline, ha? Di ba? Ang 0975-072-3036. Para inyong may mama at inyong mag-greet. Ito nag-anniversary, nag-birthday, di ba? Nag 9 days, nag 40 days, nag 1 year death anniversary. Di ba na sa text lang sa mong hotline ang 0975-072-3036. Usa. Siyempre, live stream na karoon sa mong FB page ang 106 Marino News FM. Check corrected ba yun, di ba? Sa mong YouTube channel, ang Marino News FM ang Zeno Radio, di ba? Hoy, salamat ho. Thank you very much sa atong mga tips sa subscribers sa atong Zeno Radio. Wow, di ba? From Aparitolo, Thailand, Indonesia, Japan, China. Wow, sa Finland, Russia. Wow, sa USA. Wow. Sa France, di ba? O sa London, di ba? London, di ba? Napoy London diri sa Buanga. Londito, London, dagang kayo, nasa Kurigoma. Katingat ng Jodo, di ba? O sa tanang mga planeta nga naminaw na to karon, di ba? Planeta, Mercury, Palawan, Oro, Caesar's Pharmacy, di ba? Mercury, na Nixon, susunod mo na sila. Happy lang, Jod. Inanadyan mong istasyon, Jod. Happy lang, Jod. Correct. Correct. Kaya na ko sa programa ang katupnan. Pero di malabuhan ang gitig-gitig pasiyaw nilang Bisaya, di ba? Ala, ilambay po na ala. Mga sokit, di ba biyaw? Na namigandam ninyo, gihaon, di ba? Friday karon, di ba? Mga musikang Binisaya, ang giandam sa akong gwapo nga broadcasting nation. Di ba? Sir Ruben Fajardo, di ba? Okay, di ko ka, busy ka mong supervisor, di ka na busy kayo, di ba? Busy, tampa-tampa lang, di ba? Hala, ato lang ilambay, bunal, banat kay wow, tigratoy, pakpak, Regine! 106.7 Marina News FM. Sisid na. Ini nga kanta, halad na mong sa tanan nga mga ilongga. Basta ilongga, basta ilongga, basta
Dance finest. Lugar sa pagpalangga, ay namin magpalangga. Na mukha di makita, akong ginabalita nga. Sa Ilongga, hindi kasulo mo ng mga bitin nila. Ka mga cute sa morena, I like it yung miskisa. Ang remis ka magsurto kung para hindi sila suplatita kung mangilana pa. Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa. Pa lang atong pagkasuryahan, pinapabugal ko mga Ilonggangan number 1 sa kabilog ang kapuluan, sa bilog ang kalibutan. Sa'yo kung palang dira mo natanan makitaan. So seductive eyes, like you fantasize. Cause the charm of an Ilongga can hypnotize. Like sa mga nasugat ako dito sa Stop Your Face, got an angel face, I was amazed. Kay balaan nyo naman siguro kung ano sitwasyon, kung matubang yung mga matahom nga creation. The way they walk, the way they talk, mga pabitin. The way they pose like in a cover magazine. Dang, dang, modern days nga Maria Clara, malikaya nga Filipina. That's right there, sizzling hot man. Kung na mo lang na-notice, then such a shame. Hey, Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa. Basta Ilongga, guapa. Kung siya maglabay ang dughan ko, gakuba-kuba, gakuba-kuba. Kung siya magyuhom mga kung nga nawong gapalamula, gapalamula. Kung siya nagasaot sa sulata kag nagasabay sa musika, musika. Ako wala kabalo sa nga kung nga obrahon kundi siya ang ako nga gipangilala. O inday, o matahong nga dalaga, dalaga. Parang sa imo, o ang ako nga paghigugma, paghigugma. Sexy, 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 sexy Ilongga, Ilongga. O matahong mapinalanggaon, basta Ilongga, guapa. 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 Today's best music mix. More music, more music. Only here on 106.7 Marino News FM. J-Note in your area. Wanay baili kay diskura, maunay uso bisan og asa. Patukara na na DJ kay ganahan o kapagapa. Nagpanikad na kay gusto na muki ay wanay ulaw kay nakasya tao gamay. Pasiplat sa sexy atong parisan, basin di ay makauksit sa sayaw iniga. Sayaw inigat, gat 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 gagagat. Sayaw inigat, sayaw inigat, gat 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 gagagat gat na. Igwarina kiuri, igwarina kiuri, igwarina kiuri. Sayaw inigat na. Igwarina kiuri, igwarina kiuri, igwarina kiuri. Sayaw inigat. Bisag unsa na lang ang mga porma, basta makasayaw sabay sa sunata. Daghang mga dayo unitaw dalaga, nagkauyab dayon maupay pag-ila. Pak nagsugod na dayon og pamaak, gidala na dayon sa sagbutan. Mura na og iro nag-iyagak. Nagpanikad na kay gusto na muki ay wanay ulaw kay nakasya tao gamay. Pasiplat sa sexy atong parisan, basin di ay makauksit sa sayaw iniga. Sayaw inigat, gat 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 gagagat. Sayaw inigat, sayaw inigat, gat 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 gagagat gat na. Igwarina kiuri, igwarina kiuri, igwarina
kiuri Sayaw inigat na Igwarina kiuri Igwarina kiuri Igwarina kiuri Sayaw inigat Yeah, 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 yeah Chula na mo, bitch Yeah, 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 yeah Gino! Tuk, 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 tuk Tuk, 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 tuk Sayaw inigat Tuk, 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 tuk Tuk, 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 tuk Sayaw inigat Tuk, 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 tuk Tuk, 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 tuk Sayaw inigat Tuk, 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 tuk Tuk, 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 tuk Marino News FM. Hala, oy, amazing! Mapahiyong una po ang politiko Hapit ng eleksyon buutan na kaayo Anhaon ka sa balay aron mo lamano Magpakilooy siya daw ang ibuto Buutan na po kaayong politiko Matinabangon mga maayong tawo Hapit ng eleksyon maong dagang proyekto Ang mga saad dagan na po kaayo Maayong adlaw, ako di ay si Atchop Kaskaro Welaing tuyo kundi mga yung suporta ninyo Sa ligi og tuuhi ko para sa atong baryo Tabangi kong ubanan mo sa tanang ika maayaw-ayaw kalimte Number 20 sa baluta Inyong bugasog dilata dito anak kabalot na ayaw kaulaw dool Kung naake problema dawatan ning 500 o Basta ibuto lang ko ha Ay sus kakuyaw nalanjud magpalusot Makabuhi og patay makahumot og gutot Mga galante kayo mahingatagon pagtimbutar Kaya baguhon daw tanan pagkadaog way na pundar Ay na dots pangka na sakpa na ang kalasaw Nay sakyanan pero pagmangan di dato kay maglakaw Magpakapobre og ang uban gikan daw sa lisod Kung tinuod kang muliho kay ayaw na pagpahisgot Mapahiyong una po ang politiko Hapit ng eleksyon buutan na kaayo Anhaon ka sa balay aron mo lamano Magpakilooy siya daw ang ibuto Buutan na po kaayong politiko Matinabangon mga maayong tawo Hapit ng eleksyon maong dagang proyekto Ang mga saad dagan na po kaayo Salamat mga sir kay gitarong among kalsada Basta hapit ng eleksyon proyekto kay mo abot na Naadayon kay madawat sama sa bugas ug sudan Daghan na pud og saad milagro og na ay matuman Naapami masaway kanang inyong pagkauoy Panahon sa kampanya abot sa dunggan inyong ngisi Tuan na nagbabay-babay sa luyo sa ilang pick up Nagbulad tawon sa init na nga kampat na ang make-up Muanhas imong balay manglaman no ang gago Mahimo nilang paryente bisag unsang apelyido Pero kung dili eleksyon lami kaayo sagpaon Sayon bitaw mo duolon pero lisod pangitaon Pero dili pud tanan na apoy pila nga tarong Nga mutuman sa ilang saa dili mi palaomon Apan maihap raman pod ang politiko nga maduol Ang mga buang-buang mas daghan pa sa akong bulbul Mapahiyong una pod ang politiko Hapit ng eleksyon buutan na kaayo Anhaon ka sa balay aron mo lamano Magpakilooy siya daw ang ibuto Buutan na pud kaayong politiko Matinabangon mga maayong tawo Hapit ng eleksyon maong dagang proyekto Ang mga saad dagan na pud kaayo Uy boss, kumusta na? Murag lami mang pahiyom Pero nakasabot ko kay naghawong na ang eleksyon Mauyod na akong ganahan sa imuhang kamaayo Way limit ang pagtagad bisan pa man sa mga dayo Ukira na, may dalang po na ami makita nga pag binuutan Dili ra ka maalaan nga daot bisag mong isira og way katawanan Kay mauman imuhang naandan Maayo ra kung nakinahanglan Ukira na ayaw ka balaka kung di mi mapulaan amo kang butaran Sa inyong mga paatik baka bilibing tanan Kay mura mo way sala nga bagko pang nayawaan Na imyo na among utok kay maumay na andan Sa inyong mga batasan nga wala sa pamatasan Sa amo ang kakabos di mi ninyo mautok Bisan sa among kaliso di mi madaog minarok Ipadayon inyong gibuhat kay wa man puy masuko Sa inyong gipang buhat kang apamusta ng tango Mapahiyong una pud ang politiko Hapit ng eleksyon buutan na kaayo Anhaon ka sa balay aron mo lamano Magpakilooy siya daw ang ibuto Buutan na pud kaayong politiko Matinabangon mga maayong tawo Hapit ng eleksyon maong dagang proyekto Ang
mga saadagan na po tayo. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Wow! O, diba? Paborito ko na mo na karon, o, diba? Bongga kayo ng kanta. Mapahiyo mo na sa ang politiko. Kahit dano ka dyan. Di mo na mapas. Di na mapaspas. Pas sa dili. Dili, no? Ha? Mapas pa din na sa gusto kong pumutok pero di ko magawa. Sakto na correct. Ay! Ginawa ko. La. Happy lang dyan mamasal sa mga kwandilet, sa itong mga wow, sa itong FB, at mga friends, at mga relatives, di ba, nasa pako. Ha? Hi, Migo. Hi, Migo. Good morning, Migo. Good morning. Okay, ngon si Jerry Garcia. O mga Garcia, pamilya sa Tumaga por Sentro. O sa barangay Tumaga, tibuo ka na sa maadyong buntag ka na itong tanan, di ba, o. Hello, happy Friday, Sir Lan. And to all watching live and, siyempre, watching live and horoscope sometimes true. Stay safe always. Love lots. God bless. Ingon si Ma'am Anet Garos Balmania. Present now si Jerry Garcia. Awa-awa rin. Ayaw cool kay bata pa na siya. Ayaw dyan magdola na ni Jerry Garcia kay bata pa na siya. Di ba? Ayaw cool! Ayaw cool! Bata pa ko cool! Bata yung gusto. Di ba, Jer? No? Di ba? Kay kuso ka na sa mo, Jerry Garcia. Agay? Basta mga Jerry Garcia, kuso ka na mo, Jerry Garcia. Gusto ka na maligo, di ba? Nasa koreko, di ba? Sa Taiwanese, kanang Jerry Garcia mo na to take a bath na siya, di ba? Nasa koreko, Oy, Jerry Garcia, Jerry na ba kaniya, di ba? Nasa koreko. Nga si Ma'am Anet Gasbalmania, hello, please play my favorite song, Sir Lan, Let Me Be There by Lara. Thanks all mga pugi, sir. Ingat palagi yung si Ma'am Anet Garos Balmanya. And syempre sa imong mga kiddos diya. O mga silingan diya. O mga family diya sa Tumaga, may buntago, di ba? Hello, good morning po, Sir Lando. Kindly greet Uncle Ramon Alojado and Auntie Lourdes. Idol kay ka ni Uncle. Request yung kanta. Ning balik. Ning balik. Unsan ning balik? May balik ako. Okay na siguro, di ba? Yan, ning balik daw. Wa ko'y idea kung unsang klase ang kanta na. Baka katong may balik ako na siya. Di ba? Okay. Siyempre, milakaw magod siya. Nanibalik na siya. Di ba? Nawa siya kabalik dito sa Miko. Saka siya sa bukid para makabalik siya kay palit sa mukhang sa border. Wala yung joke lang. Muna sa kulit, di ba? Di ba? Okay, basta kanta, basta mo na yung request para sabay kayo, musayaw, guba ang balay, di ba? Wow! Gitik. Basta ining balik siya, sabay musayaw. Kung man na love song man siya, di ba? Baka sa silingang libakira o sa mabalik ako lagi. Tama. Pagtarong lerma lumona ba? Pagtarong dia pagtarong da. Oy, joke lang na sa happy lang ko di ba? Wow, good morning ingon si Mission Impossible. Ay, good morning. O nakailan na jog ko. Sir Al Pardelio nakailan na jog ko ni Alvin Villano, di ba? Correct. Pala hubog na po na, pala inom na po na sa Standard Insurance. Bantay nyo na si Alvin Villano, di ba? Nagkita mi sa Prince Lechon Fast Food, di ba? Correct. Wow, di ba? Happy weekend po, Sir Lan. Thanks God, it's Friday on sa Lerma Lumuna. Good morning, Idol. Watching live, ZNJ Tiloring. Ninot man ang imong t-shirt. Ganahan ko ana, Idol. Mato man ka diri o niya, Idol.
Hukason sila nimo kay ako ana na. Ayaw ni kay kuan ni sa tennis ni, di ba? Ayaw ko. Di ba? Wow. Hello dia sa Alicia, dia sa kuan sa Alicia ba to o sa kuan? Sa tulapin no. Si Ibe Natividad o taga Alicia man gano pero nag-work ka ha. Happy Friday Kuya Lando, miss you. I miss you too. Ibe Natividad. Si Ibe nga di ba? Ang buutan dia kugihan nga maestro dia sa Alicia. Okay kayo, di ba? Correct na siya. Hello, ingula sa Kainan Express. Good morning, Sir Lando pa. Shoutout mi diri sa Kainan. Og parigos mi og song. Sir Lando, OC. Di ba? Og pagsamo, og pasiplat mo der, di ba? Di ba? Kana lang, Sir Lan, thank you. Love you. Mua chup. Ingon na sa Kainan Express, di ba? Ano sa Di na pasiplat mo der ha, kanang na siya, kanang wala, kanta. Nasa Koreko, di ba? Nakalimut ko sa kanta, di ba? Basahin kayo nila. Mga, kanang yung mga hugot. Itek sa mga dahil mga hugot. Hugot taron. Tama. Lamin ato itong hugdan. Ato itong hugdan, itong puson, pa di tagagasto. Atong hugdan, atong pitaka. Atong hugdan, atong bulsa. Atong hugdan pa na. Di tagagasto, kapit na papasko. Ginoo ko. Dagan ang sale sa mga kuano, pagkano-gano, di ba? Nasa, Hello, Tamasuki diya sa City Mart, di ba sa Sales Pharmacy, may buntag. Hay diya sa Bagsakan, may buntag sa Magay. Hay, may buntag sa Patusan, Kamanukan, Islaan, Gulayan. Hay diya sa Magay, kusog ka tayo, kinuko Tamasuki diya, pagpako, di ba? O labi na diya sa Barangay Tulong-Hatong, ha, akong usbon, ha, sa AAA, di ba? O diya sa GP Bodega, diya sa Talon-Talon Loop, di ba? Ni Mary Ann Cabaluna, enjoy lang dyan na piyapi. O sa Timothy ko sa padala. Siyempre. Ginoo ko. Sa Phoenix LPG. Di ba? Ya sa Tumaga. Di ba? LPG dia. Si Ate Annabel Galon. Di ba? Di ba? Ninot pa, pulido, ninot pa, barato pa, di ba? Lami pa imong luto kung gamito niya ang Phoenix LPG. Di ba? Di ba? Di ba? Laging may patnubay ng mga magulang LPG. Habang nagluto ko ng batchoy, sama, humba, pansit, bami, wapchi, unsa pa, gamit ka, siyempre, Phoenix LPG. Ay, ginoo ko, birch tree. Wow, di ba? Nasa ako, di ba? Hoy, napabalada, ingon sila na nag-text ako diri, Hoy, mag-text dahil taga-asa daw mo. Taga-asa doon ng babae daw nga kabalo mo amping ug anda may gugma sa usa ka lalaki. Taga-asa daw mo dai. Di ba? Di ba? Nay nag-text rin ang itag daw. Babae nga kabalo daw mo amping ug anda may gugmag lalaki. Taga-asa daw mo dai. Text mo sa kuan ha, di ba? Text mo, di ba? Di ba? Ana joda, pakpak kanong ganon, di ba? Ang ako ba ang mga tao ako ba nipalit ko couple shirt sus Ginoo ko akong gisuot igang kayo ang duha igang kayo ang duha kan couple shirt man ang duha man akong gisuot init kayo igang kayo di ba ay ala believe kay ko na minaw jud siya kayo salamat sa samboda di ba hoy lalaki nana jud di ba nay nag-text ako ba? Babae nga kabalo mo amping ug anda may gugma sa usa ka lalaki. Wow. I need you, baby. Oy, dala ato daw. Stoy, asa to nag-text ako no? Ato daw. Taga Sambod. Hala, ato Sambod dong. Taga Sambod daw. Ang mga babae. Ang babae nga kabalo mo ambing ug anda may gugmag lalaki. Tuada sa Sambod ingon ang 6325 di ba sa labong gaman. Tuada na unsan lang ubang barangay wala dai mo di ay. Asa daw. Asa na mga babae nga kabalo mo amping ug anda may gugma sa usa ka lalaki. Di ba? Di
di ba nasa kunay Regine awo di ba ako biya usay ako biyang ampo usay ako biyang nagampo usay kada gabi mo ko syempre kita tanan magampo mo sa di ba bisa na kanang pag sign of the cross o kita ama Kristiyano ha di ba di ba o kanang ato magano ta magampo mo ta di ba ako always ako magampo kay Ginoo ko ana sa kay medyo ko Lord Ginoo ko uyab na sanang yatag na ko be kay ubay-ubay naman akong friends. Dagan ako kamigo kanang pwede uyab na po Lord ana sa korek di ba di ba? Ayaw ko. Ginoo ko manaingon nga di ba manaingon nga madto ko niya sa kuan sa Zenje Tuluring kami ni Sir Dahay. Lame kayo! Kay mo sign nag-contract si Ma'am Chris. Ay, joke lang na sa kureko. Nalami kuan dito. Nami tuyo dito, di ba? Nasa kureko. Real ba? Pakpak ko na ganon, di ba? Ay, Ginoo ko, di ba? Tanawa. Mitugaan na dyan siya, mga lalaki. Mitugaan na dyan siya sa iyang ngalan. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Daw. Ang babae nga anda mo amping anda may gugma sa lalaki. Daw sa Sambods. Ang iyang pangalan si Ann Ryan. Di ba? Di ba? Wow, grabe mito. Kuha man siya. Labutan din sa maampingon din siya nga babae. Di ba? Si Ann Ryan. Di ba? Unsa nga color? Blue, pink, ito. Kayo na gamito mo sa mga elementaryo, no? Ay, crayon man ito. Ryan man ka. Di ba? Di ba? Pak. Ganon. Don't worry, Ann. Ann Ryan. Don't worry. Naninagtis ako. Padulong na siya. Gikuha na imong number. Pero ang number gikuha, ang katong last 4 digit lang. Ang 6325. Pamantay-bantay lang yung ka, nasa kurek happy lang, nasa napa. Napa, nag-text pang 8051, di ba? Anda mo amping, di ba? Anda mo amping sa usa ka lalaki. Daghan dire sa barangay Upper Baungos. I need you, baby. And if it's quite alright, Layo apoy, di man ka nang taga Sambuanga kay mag-quarantine pa man ganoon. Di ba Baungos no, di ba sa Lamitan Sa Lamitan man na siya kuriko. Lamitan niya na sa kuriko. Ginoo ko na sa kuriko. Sige, unya na lang baka taga Balonga. Napoy naminaw da taga barangay Balunot, barangay Bunbata. Barangay to ay sa kanday korek sa Lamitan jud ay Wow, to adaw dito. Taga Isabela City, ang Lamitan City. Ang andam daw mo amping sa usa ka laki to sa barangay Upper Baungos. Ginoo ko, kalamit jud ko, di ba? Pildi mo ang diri sa Zamboanga City. Doa sa barangay Zambowood. Doa si Ann Ryan, di ba Ayaw ko ba? Kay bata pa ni Cole. Di ba nasa di ba nasa siyempre kay Friday karon. Ang atong mga totoo, no? Di ba? Ginoo ko na sa pagtotoo. Badaya. Para di mo masa. Basta todo mo barangay Baungos kay todo dito mo anda mo amping sa mga laki may gumos mga Upper Bungos. Maato gani mo pak kung di mo katoltol baliha inyong t-shirt o baliha inyong short o di baliha inyong chinas para di mo mawala. Korek ka na sa korek Barangay Sambod, maaari naman ka, naman ka, diyan naman ka sa may asa sakyan anda para daan sa Sambod. Naradiya sa, siyempre, nasa pueblo lang. Nasa pueblo ang paradaan para Sambod, di ba? Ito si Ann Ryan. Gikuha na, pamantay, Miss Ann. Gikuha ng imong FB, kay Ann Ryan, gikuha na, bantay lang dyan ka, ang pingan dyan ni mo. Ang nagkuha ang kapri. Di ba nasa ko? Wow. Good morning, Madam Landing.
morning. Belated happy birthday. First mansari. Sa ako ang LDR na kong uyab. Diya sa Singal, Lamitan, si Dodong Monticelio. Greetings from Adelaida Cobelo. Parikis kong song, Madam, My Forever. Ikaw ang dahilan. Ikaw at ako. Kana lang, Madam, dagang salamat. Parikis kong song, DJ Bagaykan. Langit, di sorry Hari Remix. Mora Muma viral TikTok o diba remix kabilang buhay Vita Mumu TikTok song full version o diba ingon si Adelaida Cobelo diba wow to ada sa upper baongos bantay lang juga correct okay Friday karon syempre ano matutuon niya napakoy mga matutuon niya lat na mo syempre ato sa basaw ng inyong kapalaran karong adlaw ano na ang atong unang set sa atong kapalaran karong adlaw. Friday, Nobyembre 5, 2021. Few inches later. Correct. Wow. Hello, may buta sa akong mga silingan diya, di ba? Sa akong mga kababayan na sa Leyte and Samar, di ba? Correct, May buntag diya, di ba? Hello, sa Connie Doblado, Nimpa Doblado, Dison, Junior Dison, Jenso, di ba? Si Jenso, si PJ, si Kenneth, di ba? Si Adjelian, si Abi, si Jane, di ba? Si Lisel Sancho, si Elmer Duarte, akong best friend, may buntag Janet Sala Kaday, Janet Sala Palisyo, Ben Palisyo Masulat Kaday, Joel Padisyo, Majong Buntag, Juliet Espina, ako mga batchmate diya, 86, diya, korek, diba? Already na! Ginoo ko, di ba? Easy. Easy lang. Ano sa correct, di ba? Correct. Kabuang na dyan ni Madam lang. Ginoo ko sa masuti paminaw sa kong gibuhat no ako po mulong maun sa ma-admit mo ko sa word na ani ka ginoo ko na siya Aris si Aris di ba Aris, di ba? Sa imong gugma Aris, medyo na kay 96%. Sa imong karira, 91%. Sa imong health, 89% lang jud Aris. Sa gugma Aris, medyo ma-involve ka karon sa mga family matters karon, di ba? O kabalo ka Aris matters, anything that has space and has weight, di ba? Di ba? Kung nabinasa ko chemistry sa physics man ang matters, di ba? Di ba Arisa? So na mga kuan Arisa, ma-involve karon sa mga family matters karong adlaw nga medyo dili po niya sa directly concern para nila o para nimo. So dapat imo nang ipakuan, imo nang ipapaayo, ipa-clear nimo ang mga argumento karon nga medyo gawas karong adlaw. So ayaw lang jud i-alienate ang imong mga family members karon. Itry po nimo ang imong pagka very diplomatic pod Aris, di ba? Di ba? So ayaw lang kag high blood, alam sa na easy lang ko, di ba? Maningon nga ayaw lang jud pod, di ba? Kung nay mga argumento, kung masuko ang lain nga kuan, masuko ang mga pagpag, ayaw lang ko kasuko. Ay lang high blood pod. Ingat-ingat lang pod na sa kalma-kalma lang ba? Di ba? Kaya masuko po sila na Ginoo ko magdilaab, mahimo mong kayo, init kayo, Ginoo. Maningon nga makuha na itong mga family members na sa Manayong Aris, kalma lang. Mangitay mo pagka sa diplomasiya. Siyempre, be gentle lang jud. Di ba? So ayan lang jud kainit lang jud. Ana Aris kung moinit ko ka, Ginoo ko. Mura ka ko ana hater na siya mura ka nagkapi. Mura ka nagtuk ko ta og gatas ana siya Aris correct. Sa imong karira og trabaho karon ana siya correct Uy, ala na gwapo ana sa korek ala kinsa na ana korek ana Ginoo ko. No, dako lagtian korek ana siya di ba na siya di ba.
Hoy, sa imong karira, Aris, sa imong karira og trabaho karon, Aris, nasa pagkano ganon, di ba? Oh. So, Ginoo ko, successful ka karon, Aris. So, imo ma-increase nimo karon ang imong komunikasyon o ang imong leadership nga skills, Aris. I-try nyo magbasahon dyan nimo ang mga useful nga tips para ma-achieve nimo. So, wow, why problema sa hala, Ginoo ko, good luck, Aris. Sa imong panglawas kaimso kon, Aris. Na mga diferensya karon sa opinion karon sa imong mga colleagues, diba? O loved one karong adlaw. So pag loved one gani isa lang kay loved one man, diba? Og duha loved ones, so diba? Og tulo loved one si Ses, diba na ko So itay na ka Ariso, nga itay mo nga imong ulo bugnaw karong adlaw. Avoid na doon ang mga konfrontasyon karon. Unya ang imo siya mag-start ka doon medyo mga physically testing activities lang jud ana sa Aris like running, meditation, ana lang jud Aris. So wow. So okay lang exercise lang jud ka Aris. Imong swerte ka na meron ko na Aris 20, 13, 17 og 55. Tauros. Ay, Ginoo kay mong gugma Tauros no, manino ko 98%. Ang imong karira karon, wow, 92%. Ang imong sa imong panglawas o kaimsog, 96%. Wow, grabe so kaayo sa Tauros, di ba? Karon Tauros sa imong gugma Tauros Karon Tauros maka-experience karon mga medyo sa imong balay karon. So na yung mga friction karon, na mga dissonance. Dili mayo di ba? Pero don't worry Tauros. It will end today. Di ba? So nagkuan karon, nag-welcome na karon sa mga comfort karon, di ba? Di ba? Dili man para nimo pero sa imo nang pamilya, family members karon. So itry lang jud nimo to uphold. To uphold ba kanon sa wala ka nagtindog o nagluhod man ito kung uphold. Nagluhod. Kaya lang dyan ang kalinaw o siyempre ang imong mga anak keep away from any sort of aggravation. Aggravation ba? Kung di na sa giwan aggravate supply katong makaos sa mga manok sa aggravate, di ba? I-avoid lang dyan ang mga aggravation karon sa inyong balay, Tauros. Sa imong karira og trabaho karon, Tauros. Ay, Ginoo ko, social ka, Tauros. Ginoo ko. Perfect day ni mo karon, Tauros. Labi na ka to mag-expand o mag-start o sa negosyo. Di ba? Ang Tauros nga mag-start o negosyo. This is a perfect day ni mo karon. So mag-start assist prospect karon. Ay, Ginoo ko. Manay you have been eagerly look forward lang jud ka to take advantage. Eagerly. Di ba? Eager ba? Sa kana Uy, kisa man na di man na leon, unsa man na eager, di ba? Ay tiger man to. Di ba? So na mga chances karon kung mo join ka mga partnership, na mga chances karon, di ba? May tabo karon, chance karon. Itay lang nimo to maximize sa imong negosyo karon. Labi na sa mga contact in the global market. Diba? Global market. Ginoo ko. Nanasmagay, Tauros, nasmagay ay lang kaman to. Global market. Global market. Nagtinda og bulad, isda, lapu-lapo, mga nasao, di ba? Kainon po ni Tauros og tanang global sa tibuok kalibutan na global. Hilom na ang ngalan sa iyang tindahan global market, di ba na nagbulad isda sa pa na mga payukay. Sa imong panglawas o kaimsog karon, Tauros. Kung nag-drive ka Tauros, be vigilant o amping-amping lang. Kaya na mga indikasyon karon nga medyo maaksidente ka sa dalan karon. Bisag wala pa magbantay-bantay ka sa putik kay bisag adlaw karon sa putik danlog diya sa putik. Onsay ato.
Oh, bantay-bantay ha, bantay-bantay doon ka. Oh, bantay ha. Ayaw dyan ka mag-drive ha. Pag mag-drive ng liga, tarong-tarong lang. You have to look at the right, your left, your front and back. Di ba? Oh, siyempre, observe ang mga traffic rules. Pwede ka bantay ha, disgrasya ka. Imong swerte nga na numero karon Taurus is 19, 22, 43 o 46. Gemini. Hoy, Gemini, sa imong gugma, Gemini, naka 92%, sa imong karira, 95%, sa imong panglawas o kahimsok, 87% lang, di ba? Gemini, sa imong gugma, Gemini, karon magdala kanimo kanimay ogas, Ginoo ko. Na mga kalisdanan karon Gemini, imong makita karon kalisdanan karon. Na medyo tungod sa mga oras karon nga mag-spend time ka sa imong partner. Kay medyo makuan karon kay mabisi ka sa imong trabaho. Dapat ino ka. Dapat bantay jud ka kay ma-question ka Gemini karon sa mga aspeto karon sa imong relasyon karon papantay ba di ba? So dapat imo jud na magplano jud ka. You have to plan a date with your partner. Kanya magsinulti ay mo sa unsa inyong gibati. Di ba? Unsa inyong unsa inyong makahimungot sa inyong dughan, di ba na sa korek? Dughan na siya. Pag ingulay dughan, so magdala jud kang iro ani ay pagdalang iring kay dughan na siya. Korek ka. Sa imong karira Gemini, di ba? Kung ang imo kung medyo karon wala mag-work, nay mga tension karon. Nay mga tension karon sa imong trabaho Gemini karon dawa. Kay may stress karon sa mga wali mahuman mga unfinished nga proyekto karon. Na kay mga importante nga meeting karon nga medyo makakuan nimo kayo could wear you down. Di ba? Wear you down, magsinina jud ka nga makaubos-ubos, di ba? Nga wear you down, makahubo-hubo jud ka na sa kurig bantay-bantay na jud. Make sure na jud nga ang imong kagaling karon dili may stress. Di ba? Bantay-bantay na jud ka. Hoy Gemini, sa imong panglawas kain sa Gemini. Bantay Gemini sa imong diet. Dapat imo na pagalikayan karon kan mga unhealthy foods. Dapat ikaw mo work on ka sa imong eating karon enough. Serving of fruits, di ba? O vegetables. Sa magapon lamidyo kayo ang gulay ni Vis Chang Chang, di ba? O ni Sir Dai. Salamat po kayo, di ba? Gulay gikan sa PSP Gulayan diha sa Barangay Balono. Salamat po kayo ha. Bantay-bantay to ka. I-avoid lang jud. I-avoid lang po ng mga sugary foods. Diba? Dili ka high sugar, dili ka diabetic, di ba? Dili ka mga diabetes mellitus, di ba na sa Hi Gemini, mong swerte ko naman Gemini is 14, 20, 29 og 34. Cancer. Oy, Cancer, tingnan ako. Ang imong gugma Cancer, 95%. Sa imong trabaho, 84%. Sa imong health, 97%. Wow, taas imong 90%. Cancer, tungod sa mga kuan po karon Cancer. Sa mga, syempre Cancer. Tungod sa planeta karon, di ba? Wow! Nindot kayo, Cancer na kayo. Ginoo ko. Nindot kayo maka-create karon og mga interesting dynamics. Dynamics na nasa di ba? Si Mami Dayna Alian o si Mami Dayna Apaw. Ginoo ko. Dynamics na ni dynamics mo na ni Ginoo. So imo na magasalig jud ka karon. Magasalig jud ka sa imong galingon karon, labi na sa imong mga closest person para nimo. Okay. Ang bulan po karon nag-emerge ka na behind the cloud. Nga man maka-amaze nimo pagtan-aw kanimo sa Ginoo ko for a new side. Di ba? Wow. Bongacious, di ba? Kisa na si Kuan si PG Amokal na, di ba? Nagwapo lagi, nagsamin manggugong Ginoo ko di ba? Joke lang na sa kurega. Sa imong karira o trabaho karon Cancer. Wow, nay mga great job offer karon.
Pero completely different sa imong field. Pataya. Asa ko tubang diri. Sa koreko. Asa di ayo, diba? So make the best nandiyo sa imong job related o sa imong desisyon karon cancer, ha? Kaya nakaron imo nang i-compare karon. O na mga great job offer. Pero sa in different field. So dapat imo na ikaw ang decision karon. So imo na baga timbang-timbangon. Imo na i-compare karon. Nya lisod jud kay na bala na cancer. Wa milabot nimo ikaw na decide na bala ka. Di man sa ang aglabot-abot nimo nga na may job offer papilion man ka. Ikaw na may mag-compare nya. Kami magbuot nga ikaw may trabaho bala ka cancer daw gala pug kana sa imo panglawas o kaimsog karon cancer. Oy Ginoo cancer nindot kayo great day po nimo karong adlaw. Bantay na joke. So, imo dyan pagkatanaon karon sa imong family, friends, o sa imong relatives. So, keep an eye on the health of your friends and your family members. You have to look after one of them. Wow, imo dyan ang isa-isahon cancer kanang imong mga family friends o family members karon. Imo nang isa-isahon. Naara ba kay 1 million family members? Imo nang isa-isahon sila. Bala ka. Madaot na imong mental health kaysa isa ka milyon na imong family members sa imong isa na mag-check up nila, diba? Bitaw para di ka ma-stress bitaw karon ang cancer. Kinalagag relaxing massage karon, diba? Diba? Magamit ka og lavender oil, diba? Wow. Lavender oil, diba? Ay, balit nagkakalang color, dahil mo dag tubig, dahil lavender naman siya, diba? Wala sa cancer, ha? Wow, relaxing massage, diba? Nasa kuliko, diba? Pak, imong swerte nga number karon cancer is 16, 24, 53, siyempre, 38, diba? So, mana na itong unang set, itong kapalara karong adlaw, pakpakan sa itong horoscope. Basta we can find ways sa itong horoscope. Ingat-ingat lang dyan. Happy lang. Pak-pak, ganon-ganon. Di ba? Mamasa na ta. Pak-pak, ganon-ganon. Di ba? Hello, Madam Landing. May buntag sa imo. Have a nice Friday. Sa tanan. Especially sa naka-tune in sa Marino News FM. Pa-shoutout sa Alabat and Ismail family. Sa Barangay Maluong, Canal, Lamitan, City, Basilan. O sa Purok, Leon. Always suming na minaw, madam, sa programa nimo. Number 1 juga sa mo. Ay, salamat juga kayo, ha. Ingat-ingat lang dyan. Pa-request lang ko, madam, og song. Are you okay, Buduts? Kana lang, madam. Salamat. Agay cool, ayaw cool, bata magkukul. Si Jai ng Basilan, sisid na. Waingon ang 6084. Good morning, Sir Lan. Good morning po. May buntag diya sa imo, di ba? Hi po, Sir Lan. Happy lang. Sure, dire mentras kapaminaw lang mi sa imo. Oy, salamat yo kayo diya sa Lolo's Motor. Thank you. Diya sa Ricodo. Og ang imong mga customers nga mga gwapo, pag ingat-ingat ang ganda. May buntag sa Lando. Og mga opisyal sa Barangay Ayala. Salamat yun ninyo sa pag-ayo-ayo sa tulay nga among agianan diri sa Kalye Kawayan. Ang nagpasalamat si Tatay Pipito Corpin. Wow, salamat po kayo ang mga opisyal sa Barangay Ayala. Diba? Wow, congratulations! Wow, salamat po kayo. Ayuhan na kay magyaw-yaw na sa Barangay Pipito Corpin. Banta na ko. Kay magdala dyan sa pito, di ba? Ayoko! Anaan dyan mo. Di ba nasa, pituan dyan mo. Ayoko ba? Kay bata pag-ukol, di ba? Ingat-ingat lang. Ingat, Daddy Pipito Corpin, di ba? Ingat-ingat na doon. Api-api na muha-muha, chup-chup, di ba? Hala, partner, ato nang i-play ang request na pinalangga nga mga listeners. Pak-pak, ganun-ganun. Regine! More music. Only here on 106.7 Marino News FM.
Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Hello. Good morning, Sir Lad. Pa-shoutout tingnan si Ma'am Jocelyn Almonte diya sa Zamboanga Peninsula Polytechnic State University. Hello, good morning. Good morning, Ma'am Jo. Si Ma'am Christian Fernandez. Si Ma'am Vicente. Siyempre, ang presidente sa Zamboanga Polytechnic Peninsula State University, di ba? Si Dr. Nelson P. Cabral. Wow! Mang ka na lang imong gisuot akong pangayoon kay nindot man na ingon si Alvin Bagondol. Di ko imong kong gimamang garap po tiguang na tinigulang man na love that love. Di ba na sa Hello, good morning, sir. Pag-great og birthday karon ni baby Badada namo, sir. Happy birthday. Salamat kasi si Mary Ann Cabalona. Once again, happy birthday sa ilang baby Badada, di ba? Nila ni Mary Ann Cabalona o ni Mr. Cabalona. Diyan sa GP Bodega, di ba? Ingat-ingat lang. More blessings ko. Hoy, kabalo ko, nagkakagbisita ron. Yan mong hikay, oy, ginukay na pagkikaglain, oy. Kuha na lang, lechon. Klasik-klasik putahe sa bulad, di ba? Kaya, imo may invite on, kaya mga nami yun niya, sir, gikan mi sa putik mo. Hapit mo diyan sa putik mo diyan. Asal talon lopo, di ba? Manami kay medyo naurot ng bulad. Naurot na jud kinuha. Ay, ginawa ko nasa kureng ko. Hello, shout out sa mga tambalos-los diri sa GNJ Tailoring. Si Bro Alvin, John Malin, Dennis Black and White, si Cesar Upaw, o si Haring Gangis, o ang akong BFF boy long hair. Request kanta idol, konti sa hambog. Kay Max Sorban, idol Salom na awu-awu, ingo si Camel Abukay, si Chico, di ba? Mga tambalos-los. Aray, natukan ko. Hello, may mundag, mga bishing. Si Adrian Martin. Hello, may mundag. May mundag, Sir Adrian Martin and family, di ba? Diya sa Zamboanga Peninsula Polytechnic State University, di ba? Ingat-ingat lang. Hello, madam. Salamat kay nakusog ang data. Pang-shout na lang ko, madam, diri sa among lugar. Sa Maluong Kanal, Lamitan City, Basilan. Especially sa mga Labat Ismail family, pa-request kong song, Are You Okay? Budot, salamat madam. Ingon si Judan Alabat Ismail. Ayaw call, pero mainat na ko, mainat naman ni call. Ingon si Camila Bukay si Chico, di ba? Ayaw call, kay bayot na call. Ginoo ko, mahilo ka call. Di ba nasa kore ko? Hello sir. Nalipay kayo amo ang maestro, sir, kaya nakadaog siya sa imong number gyatag, sir. Slide niya. Salamat kay sir. Si Marian Cabalona. Uy, salamat so kayo, ha? Di ba, kore ko? Ana lagi, kanang numero na mo nga hearing na sa slide lang jud. Naiusay mag-target, di ba na sa slide lang jud na ninyo. Tinod kaya. O kanang mga number gyatag ni Don Julio ayo mong tuana kay di jud na mo swerte ana sa Okay, mano po na doon nga medyo dagang kwarta pero dagang sa kwarta. Don't worry. Kana si Don Julio no kailan ako dagang kwarta pero ang kwarta puro papel, paper money. Ayaw kulba, di ba? Si Alvin Idol, palahubog po. Correct, palahubog ka na. Naong palang daan, anak ko. Kuya Mel, wala pa kainom, hubog na. Si Alvin.
Hello, good morning, Sir Lando. Sir Lando, pa-shoutout sa taduran ng Tugunon Family sa kabasalan sa Buanga, Sibugay Province. Diba? O sa mga taduran family sa Ipil sa Buanga, Sibugay Province. Please play the song, The Search is Over by Survivor. Thank you and God bless po. Keep safe. Ingon si Kuya Raul Samson Taduran. Hi, Sir Lando. Palibog daw. Kanta, nibalik ako kay nagulat si Uncle Ramon. Mana, nibalik ako. Libog daw siya. Correct. Basta Alvin ang ngalan. Palatigi. Palatigi, Jud. Palaigit. Wow. Good morning. Yung si Dorothy Gapay o Delgado Gapay da sa Pulacan, sa mga del Sur. Pagadian, ingat. Madyong buntang ni Muda. Salamat sa atos pagpaminaw. Adyo da kababayan, di ba? Sir Landing, parigas ko og song nang dumating ka sa buhay ko, bandang lapis. Ingon si JB Sangkom Quintero. Wow! Ingon si Katlia Humawan. Hello! Idol, wala sa babae ang kabalo mo amping. Sa bayo tinoon na iyang ipangita. Korek ko. Mas lami mo amping, mas nindot mo amping ang mga bayot i-compare sa babae, di ba? Sige, text na mo, be. Anong kanit mo amping, be? Basta ako, ninuto ako mga bayot mo amping. Ingon si Kuya Mel Abukay, si Chico ay, di ba? Hello, ingon si JB Sangkom Quintero. Pa-request na po kong sir o kanta. DJ Bonbon, di ba? DJ Bonbon. Si Landing, nangita ko kuya, baka makita ko diri sa Marino FM, sir. Ingon si JB Sangkom Quintero. Kinuha ko. Nialang ko, problema pa juga, di ba? Wow, Tauros ko, sir. Ingon si Marian Cabaluna. Si Jackman Idol. Kusog po na ang Marino kay si Tata. Lumang igagawan ni Madam ang manager sa Jackman. Ingon si Camel Abukay, si Chico, di ba? Bahala na ako. Dili ko magyaw-yaw og Jackman kay dili mang libre og kuana mo polo shirt og short. Ang yaw-yaw ang CNG lang jo kay butan pa, di ba? Og mo kuan pa mo sponsor pang Jackman, maglumilo man na. Joke lang na sa. Hello Jackman, lami ka na. Lami na taga Jackman kay motor Jackman. Joke lang Jackman tailoring, di ba? Ikaw gawin na ni mo, ma'am, di ay. Asa may naguna, ang Jackman tailoring o ang ZNJ tailoring? Asay naguna, Ma'am Christina Sir Paul, di ba? Una ang Jackman o una ang ZNJ tailoring, di ba? Hanap. Correct ka na sa Murag una ang Jackman kay alphabetical man A, B, C, D, F, G, K, L. Ang ZNJ kay kuan man last kuan man letter, di ba? Wala, joke lang ka na sa Thank you sila Sir DJ and Sir Rubin for playing my song request. You're the best. God bless you all. Di ba? Pa-shoutout sir sa Kabalunan, Pitogo family, labi na sa akong pamilya, Arak family. Salamat kayo sila. God bless you all. Ingon si Mary Ann Kabaluna. Thank you kayo. Uy, Friday biyaro na, di ba? Hala, totoo, di ba? Ayaw daw mo inom og kape. Kay makakuha na sa inyong pagtubo. Dili daw mo tubo og sige mong inom og kape. Di ba nasa di ba kay minom ta kape. Dili kinata katulog, so dili po ka mo tubo. Di ba kadi ka mo tulog. Ang pagkatulog tubo manda. Di ba nasa correct ayaw jud di ba di ba tinuod kaya na nagidili po ka na magdagan daw ka mudagan kagikan ayaw kag higda kaya ang kainit musaka sa imong ulo, di ba nasa correct makaapektar na sa imong utok, di ba nasa correct sa before pa ka maligo, dapat imong i-rest ang imong tiil. Ipapaulay imong tiil before ka maligo kay imong mga ugat mo burot daw na magkakuan ka og rheumatism, di ba? Di ba nasa di ba? Na kay mga skin rashes, na kay mga chicken pox.
ayaw daw kaon og mangga, tinuod yun na ayaw ka og mangga, di ba? Pwede na ka mapalit og mangga, pero ay kaon ihatag namo kay kami kaon, di ba? Nasa korek ayaw jud daw. Ana day no, Ginoo ko. Hoy, Ginoo ko na ana jud ang mga totoo no. Oy, ilabi na ka ng mga babae daw giregla. Ayaw daw kaon og mga matamis nga pagkaon, di ba? Kay magakuan na sa imong blood flow, mag-stop na siya. Og mga cause na og illness or mga cause na og death, di ba? Correct. Ayaw jud, correct. Di ba? Ana ha? Di ba? Ana ba ta? Napatay daghan, pero unya na, correct. Unya na ang uban ng mga totoo, no, di ba? Sa mga hugot, Ginoo ko, mao na lagi na og mahigugma lagi, unya pasagdan lang. Mutek sayon dire sa Marino, ipabasa jud daw. Ibasaw nako, manaingon, di ba? Gutogot lang. Mao na akong tambag nimo, di ba? Ingon siya dayon nga. Sa imong ingon sa ako lang ibalak ni para tarong kayo yang hugot ba. Ako to ning basahon ha. Iyang gi-text na mo Ako ning basahon murag balak, di ba? Mana yang hugot niya. Manaingon sa imong pagbiya, di ba? Ana di ba? Katong team song naman ni Alvin Magundol kato siya, di ba? Di ba? Sa imong pagbiya, daghan ko og nakatunan. Lisod man kaayo dawaton, pero mauni ang leksyon nga mag-inusara ko, pero magmalipayon rapuhon. Di ba na siya? Di ba? Di ba? Mauna, biyaan ka, sa mabiya, Manay yung usay, magbiya, usay. Naman ko yung mga tao nga dili atua. So, sa magbiya, diya ka nakat-on. Nga bisa maglisod kayo dawaton. Lisod dawaton, mauna leksyon nga maniusara ka, kay wata kay balong hapuhon. Malipayon, ragi hapon ka. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Kaya ngano nasakitan man ka, siguro mo nasakitan ka. Kay gihatag man nimo tanan ang trauma. Wala na kay para sa imuhang kaugalingon. Mao na, di ba? Ayoko. Wala jud ko lang ikatambag nimo. Gini lang jud siya. Merese. Di ba nasa korek merese ko na di ba ay ingon si perting ngisi ni Alvin Idol ay una dyan ang Jackman kay karaan na kayo di ba wow makita mo unang Jackman kay karaan ka di ba so ang asawa ni Jackman si Jail Girl, di ba? Jack and Jill, man. Di ba? Ang asawa ni Jackman, si Jill Girl, di ba? Di ba? Di ba? Nasa komento, di ba? Di ba? Mabuang ko bayot, di ba? Hello, yung kasi JB Sangkom Quintero, sir. Parikes ko sir, para sa taga-Bukid karon. Bukid versus syudad, Bukid versus city nga song, di ba? Di ba? Katong sa sa syudad ug bukid, daghang sa syudad, syudad ug bukid na siya, di ba? Correct, di ba? Single pa ka, sir? Kung single ka, sir, pareho ta, Love you, Sir Landing. I love you too. Di ba? Nakunik ko,
Hello, mag-greet ng akin advance happy birthday kon Elisa May Gaspar para sa November 12. Alina Ayala, Calle Pilar, Zone 8. 10 years old na siya, so kaya yung bintura, di ka nakulutan, di ba? Hello! Kon, Chris Sher, Malo, Christian Solis, Alina Kilometro 11, La Paz, pati kon dak anak, si Alia and Ryan Ventura. Asa Conyele Solis, siya from so kaya yung bintura, kanukutan. Hello, man, great ng akin advance happy birthday kon Ellie May Gaspar. Para number 12, Alina Ayala, Calle Pilar, Zone 8, 10 years old na dyan. Okay. Hello, salamat kayo. Soke Yeng Ventura, pagpago. Ala! Ato lang i-play lang mga request. Pagpag ano ganun. Regine. More music. Only here on 106.7 Marigo News FM. Sisid na, Sambulia. Wow. Hello, sir. Lano pa shoutout daw sila diri, sir. Sa Tugbungan, El Torre. Naminaw sila nimo. Ingo si JB Sangkom Kentero. Wow. Hello, di ba? Sir, nag-meet yata tika sa atong last year sa South Avenue Restaurant. Ay, nakalimutan ko. Last year man to. Inom ko, di ba? Kanang karoon na kay fresh na fresh. Wala, joke lang. Nasa ko, nag-happy-happy lang dyan. Uy, salamat kayo, ha? O ni JB Sangkom Eltero. Salamat to kayo. Hello. May buta atong mga suot masukod sa One Sign Advertising sa San Jose, Kawakawa, Zamboanga City. Wow. Hello, may buntag. Si Ruel Enriquez, Jonel Pulesco, Joliet Gonzalez. Wow. Og si Totoy Tubog, Michael Enriquez, Arthur Enriquez, Jay Quedson, Agnes Enriquez, Bimbim, Johnny, Dondon, Ohoy Enriquez, og si Roth Dingson. Wow! Uy, salamat kayo ha sa paminaw sa One Sign Advertising, di ba? Gusto ninyo mag-advertise? Siyempre, siyempre, tawa lang mo sa mga client kasi itong gusto magpakuha na, barato lang sa mga ads ninyo, sa inyong mga produkto, sa inyong mga kuha sa mga agency, sa mga pakpak, gano'n. I-contact lang among station manager or ang among broadcast operations supervisor, si Mr. Reynalyn Tidahay, di ba? Wow, di ba? Ingat-ingat lang, happy-happy lang. Wow. Hello, good morning sa Amores Compound. Good answer lang, paligos kong song para sa mataga Amores. Two Lovely Flower, di ba? Two Lovely Flowers by Eddie Peregrina from Tasky, di ba? Wow. Eddie Peregrina, murag doon siya na sa, di ba? May butang, sir, lahat. Pwede pa play yung kanta, sir. Promise Me. Pati Baby I Love You by J Brothers. Kana lang, sir, lahat. Salamat. Marino, sisid na. Ayaw cool ba? Bata pa ko cool, di ba? Na-correct. Ingon na sa Tugbungan. Hello, sir Lan. Always ang suming naminaw ni mo. Always correct. Why sa pa yan, Kuya Roel Muleon? Diya sa PHP Gulayan, di ba? Kay busy kay mo diya, di ba? Pang harvest diya, pag-ingat lang. Basta always nandiyon. Happy lang. Thank you very much. Sa mga gulay, di ba? Din masustansya, lamin jo kayo. Siyempre, ingat jud pud mo. Kay kung wala mo na, di may kakaon o kuano, di ba? Libre nga gulay nga masustansya pa jud sa PHP Gulayan. Ang mga suki diya sa Isabela City, Lapitan City. Siyempre sa Zamboanga City. Kisa pa ito mag-order pack sa Moray Baluno lang jud ako. Siyempre, di ba? Ano yan ang atong ikadawang set sa atong kapalaran karong adlaw. Pagpako. A few moments later. Wow. Di ba? Hello, Best Elmer Duarte. Diya sa Pintuan sa Leyte. Pagpag ganun. Ano sa... Oo. Ay, di ba? Nasa koreka, nasa wala, nasa di ba? Nasa koreko,
O isa, correct. Happy lang. Ay, hello, Doc Romy Bagongon. Hello, may butang, Doc. Si Doc Romy Bagongon. Ang matibawon, buutan pa dyan, di ba? Kasaligan sa Crystal Clear Vision Eye Center, di ba? Doc Romeo Bagongon, di ba? Si Arnold Salute, no? Di ba? Correct. Halat, sikong kuila. Sa atong mga sote masok diya pa ako. Basta, Doc Romy Bagongon ha, nanghatag na siya sa mga indigent mga bata, diba? Og libre nga eyeglass, di ba? Di ba? Kung katulad mga kuwan ha, di makaya ha, bantay lang jud mo, correct. Bantay lang jud mo kanang kuwan. Hello! May mutag, syempre, alas 11 na, lamin na to kay kaon, may kaon, og Prince Lechon, tilawi lang. Test lechon, mga alat, spicy, di ba? Napadjud pod, di ba? Lechon belly. Ato lang ta sa Prince Lechon. Tilawin lang, di ba? Siyempre, dahil lang ang 093640400314. Siyempre, di ba Barcode Zamboanga for catering, delivery, and functions. Barcode Zamboanga, dahil lang ang 090538399975. Barcode Zamboanga Grill and Restaurant o Barcode Gardens Resort sa Lunsuran. So enjoy lang, happy lang, correct, Ani pagpag, ang kuha nag-request ba, di ba, nabasang sa nako, ingala po ka na sa kinabuhay na sa may butang. Siyempre, sa atong mga officers and members sa NFA Neighborhood Tennis Club, headed by our President, Sir Ardy Rolly Maravilla. Hello, sir. May muntag. Engineer Sammy Holio. May muntag, sir. Tagiya sa GS Engineering and Marketing Services, Sir Al Pardelio. O, siyempre, Sir Charlie Enerio. Sir Sally Alian, Edgar Sales, Sir Kim Matilano, Sir Johnny Ong, Alvin Gutierrez, Sir Mike Elon, Sir Mike De Leon, good morning. Wow, Sir Dave Ambog, Sir Jeng Alvarez, Sir Roger Puras, Wai Mutag, Rodi Mamot, Kim Nasagas, Mutag, Major Topisingson, me and Kid and Lawrence Dumagel, og si Arnel Lee, og si Ma'am Sir Tito and Ma'am Vicente, Evelyn Vicente. Wow. Hello diato masuki dia sa DepEd. Ma'am Dulce Torres, majung butang. Si Tony Paraes, Orlando Go. Si Sir Harry Sobibi, majung butang kanatong tanan. Chrissy Bujungan, og siyempre si Edison. Og siyempre, wow. Sir Dudes sa Banitalia, tagiya sa Dudes Crumbs and Bands Bake Shop. Pakpak, ganun. Ingat lang dyan mo. Si Sir Paul Amparo, James Valencia, di ba? Ingat na si Joel Luod. Wow. Atong masuki diya sa Sportsville, diya sa Mayubenko, Tituan, majung buntag ka na tong tanan. Pakpak, ganun. Di ba? Wow, di ba? Wala pa. Na kinukuha na siya ko na. Happy lang, Joe, di ba? Di ba? Wow, di ba? Okay. Mukanta ko. Kantahan ako, mukanta ko ha. Mukanta ko kay naman ko andiri. Ang pakpak ganun, di ba? Ingat pa ba? Di ba? Ang pag-ibig ko. Hello, tamasok diya sa wow. Diya sa may sinunok mga Larinio family, di ba? Ingat lang. Mga si Sir Larinio, di ba? Si Sir Gulam Larinio, o ang mga Larinio family, di ba? Pak ganun, di ba? Di ba? Wow, na ang dalaga karon, di ba na sa kini. Kini. Karaoke. By AJ, di ba? Love you, ilamba, pak, ganun. Hello, siyempre sa itong masuki diya, pak, ganun, di ba? Kanta na ko, hala, ilabyog na. Pwede na. Hala. Hala. Pak, ganun, di ba? Ay! Puerte, Jod. Puerte, Jod. Puerte daw lamia. Hala, naglinya na, Jod, itong masuki diya sa, the Sisab Snack House, naglinya na, Jod. Ala, enjoy lang, pak, ganun. Di ba, pak, kaniya na, Para
Para sa mga ordinaryong tao sa itong kinabuhi, di ba? Kung manguyab kay dili sayon, ilabi nag ikaw mauton, ilaha lang kang palaumon, dayon pakyason. Mas nindot yun ning gwaputa, kay daghang babaeng madala. Hitsura pa lang, bukdunod na og dalaga. Kanang mga babaeng pilian, angay lang jud silang magabaan, kay ilaha lang palaumon. Kaming mga lalaking mauton, malipay ba mo, malipay ba mo, madalaga mong tigulang. Kami intang mga mauton, magmantiner na lagbayuton, pintahaning bayot, kay wala joy pilion. Aroy! Sa dihang magdulog nami, imagino na lang nga babae, imagino na lang pagkawala, kayo'y swerte. Ang kuyaw lang makatunog, sa bayot nga masakiton, igo lang kaniyang gamiton, dayon di ay siya masakiton. Malipay ba mo, malipay ba mo, madalaga mong higulan. Lahi na ang mga babae karon, mamili na silang gwapuhon. Kami intang mga mauton, igo lang ba nawayon? Oh, di ba? Nasa ana lang jud ano, ana lang jud correct. Oh, ang mga bayuton, di ba? Oh, tanawa. Lami jud ning mga bayot no kay wa jud kuan, wala jud unsa na siya correct. Oh. Oh, wala pa. Oh, sige, padayon, no, di ba? Hoy, ginuko na pa dyan. Hello, tumasok. Atong masuki diya sa Galilea, talon-talon, ha? Naku, hoy, magbantay-bantay ka diya. Oh, bantay kami rin kabalo na, ha? Pabantay diya kay. Gikan mi sa putik sa Sian Tiluring. Siyempre, muhapit mi diya sa talon-talon loop, among pangitaon ng GP Bodega. Kano, kay, di ba, siyempre, kay mga yun na pamigbulad, di ba, wala, joke lang, hingarap pa si Sir Lando ay, di ba, Hoy, ito, may estudyante, ha? Okay na bang module? Di na ka magyaw-yaw ang module, kay punta na sa module ito, unsay tingog sa Hulmigas, ginoo ko. Ayaw dyan in town, pak, ganon, Hello, ingon sa Ayan Salvelia, hi Sulande, pa shoutout diri sa Ayala Advent. Shoutout now kay Honey o kay Kaykay, salamat. Ingon si Ayan Salvelia. Wow, correct na sa Okay ni, para sa itong mga bata, sa itong mga bata, no, kay ka mga bata, di ba? Kabataan, ang paglaom sa tanan. Di ba, mga kabataan dyan na sa, pero mas nindot niya siya kung kanta, pak, ganon, Para sa itong mga kabataan, karon pak, ganon, di ba? Ano sa, hala, lantata, para sa itong mga pinalanggang mga bata, atong paglaom sa atong katilingban karon.
Manang ato yung mahalo na atong mga bata na ato yung silang atimanon nga moayo sila nga mga citizens sa atong nason. Kaming mga kabataan karon ayaw pasagding mawala. Kayang mga kakilayang tanan ni ananing kalibutan. Ug kun salamat tumpawag gayon sa pagdanining panahon. Nagagulat nga tabangan mo man paghawas ning kasalanan. Padayon kung katilingban sa imong pag-agak ka na mo sa kakitasan nga kami unungan ning kalibutan. Among paninguhaon nga kami magmapuslanon. Usa ikaw higala ang among paglaom ning kinabuhi. Busa palihog agaka kingamong pagpakigbisog ning lumba sa kapalaran. Ika'y paglaom ning kinabuhi. Kaming mga kabataan paglaom sa tanan. Di ba? Pak, di ba? Mga bata. Wow. O, sige, o. Okay lang na. Kaya nagulat na sila, sa silang kuan, o. Wala pa jod, o. Dugay pa jod. Ang sikurik, o. Happy lang, o, di ba? Regine? O, di ba, o. Wow, update pa kayo, mga bata yung taon natin. Ano, inyong kapalala ito kapala kanong adlaw, pakpakan na ganyan. A few moments later. Hala, labjog na jud. Hala! Hoy, ala to, masuk to, ting paniod to na, korek ka na sa korek. Regine, awo. Wow, si Leo. Hoy, Leo, ang imong gugma, no? Manakay na, huwag gugma, 99, nakay 99%, ang imong karira, 94%, ang imong health, 93%. Wow, tag 90 man dyan ni Leo, di ba, Saguma, Leo. Imong partner karon Leo, medyo dili kayo maayo ang mood karong adlaw. Kung unsa man ang mood sa imong partner karon, wala kay labot, dili na wa kay labot anak niya. So ayaw lang i-take it personally na siya. No, di ba? Dapat para maayo yang mood karon, ala imud-mood na siya para maano siya. Imud-mood tingnan na sa baka wala mo tagay ko anon pera, baka wa tagay mo pera si tamol mo nang wala dili kayo mood imong partner karon, no, di ba? So ay natin pasanay karon magplano lang kag mas simple karon. Og siyempre allow ninyo nga mag-relax mong duha. Di ba? So mag-date mo, bahala mo. Kamo na magplano, ikaw na magplano, Leo. Sa imong karira trabaho karon, Leo. Di ba? Hoy, Leo, na mga kuan karon, Leo, nakay power karon. Murag member ka sa Power Rangers karon.
Nakay power mo member ka sa Power Rangers ka kanimo na ang mga tao karon. Ang mga tao kanimo nga ma-influensya nimo karon, di ba? Kanang ila pagka tungod sa imong work ethics nimo, work ethic nimo. Kanang ila pagkatapulan mo mawala na siya karon. Kay ila ka mo follow sila nimo. Wow. Mo follow sila sa imong power karon. Ala, good luck. Good going na Leo na sa Sa imong panglawas o kaimsog karon. Sa imong panglawas kaimsog karon Leo, di ba? Di ba? Sa imong panglawas kaimsog karon Leo, di ba? Na sa kay. Mo nag-init kayong adlaw, init kayong adlaw na sa Mamatay sa madam landing kay tigulang na ba yung tao niya na sa correct di ba? Sa imong panglawas karon, tungod sa mga alignment karon Leo sa mga planeta, sa mga bulan, sa mga ang imong power, ang imong willpower karon to turn your dreams into reality karon. Mo na mag-motivate mo nga nindot kayo mong aspirations kung fitness ang pag-isgutan karon. So mag-join ka sa gym, ingat ng jud kaon lang kag mayong mga pagkaon og siyempre ayaw kalimot sa pag 8 glasses of water, di ba na sa Leo poko. Imong swerte nga naman karon Leo is 19, 33, 54 og 46. Virgo, sa imong gugma na kay 95%, sa imong karera na kay 99%, sa imong health na kay 91%, di ba? Virgo, sa imong gugma karon Virgo, ayaw jud Virgo. Ang mga tao Virgo dito na ma-avoid ka ng mga arguing karon. Nadto kay mga argue karon sa imong partner karon, no, di ba? Argue. Lugar na sa Cebu, argue Cebu. Argaw dito di ba? Nakay mga nalang kay mga dili kayo mga insignificant issues karon. Nga mo na mag-blown out kanimo sa proportion nga magresulta na karon Virgo kana sa mga emosyon karon, pagpantay-pantay na jud ka Sa imong bila first. Kalma lang ka. Kalma lang ka Virgo. Kalma lang ka. Nya work on nya sa mga kalma help ka work on pagkalma sa imong partner pod di ba so magpasa mawala na ni siya in no time na siya Virgo sa imong kuan Virgo sa imong karera Virgo, ay ginoko don't worry Virgo kung sa imong mga proyekto karon Virgo no Virgo di ba oy don't worry Virgo sa imong kuan Virgo ay walay mo problema karon Virgo ang imong mga bossing karon mga appreciate karon sa imong kabawan ingat lang Jodo Kore walay mga hustle walay mga pakpak so enjoy ka Virgo sa imong panglawas kay imsog karon Virgo panglawas karon wow Virgo oy ginoko ginadili ang pag-ano nimo Virgo ayaw daw kag travel daw ayaw kag travel Virgo labi na wala kay kwarta ka may stress jud ka na sa Korea ayaw jud ka ay lang kag-gool kay maka-cause og stress na nimo og kag-gool karong orasa kay na mga nakay problema karon Virgo sama sa mga ex mga joint X o back X, tot X o nasa ayaw jud Virgo so ingat taga be careful lang ka sa kitchen sa kitchen ayaw pa daw sa kitchen kay there's no curtain in the kitchen di ba ay imong swerte nga kuan Virgo imong swerte Virgo wow di ba imong swerte Virgo wow imong 18 32 36 o 49 Libra di ba Libra imong gugma 99% sa imong career 90% imong health 91 wow taas pa si Libra sa imong gugma karon Libra karong adlaw mag-build ka na imong mga connection karon unsay imong connection mag-introduce ka kay magalingon karon sa Osaka istanghero karon mag-introduce karon nga magkasa mi diretso wala ka kabalo nga kani siya nga istanghero mo na maka-lead nimo mo na imong mahibulbaan nimo nga mo na maka-lead nimo karon di ba ento nindot nga relasyon karon Libra di ba so og nakay kareso Libra imo to siyang biyaan Libra mangita kag lain ay wala joke lang di na ako na ko biyan Libra so karon mga naiuyab nga Libra pagpuyo na mo ay numukan sa gara po na sa so karon makita nimo primero stranger karon maki-schedule kag date niya Libra ayo na ka mga Libra so mag-date ka with your partner katong mga minyo mag-date na mo sa mga wala na mo di ba og namoy mga meaningful conversations karon di ba
Sa imong karera Libra, sa imong karera Libra, o di ba o. So karon Libra, you've been working very diligently. O di ba o. So diligently sa imong karera karon. So ug concept about dili jud ka mo dili inmo na o diligent kani. So dili jud ka mo dili diligently. So ayaw jud dili, mo trabaho jud ka. Ayaw jud kag dili. O di ba o. So karon medyo nalagay mga frustrations Libra. O di ba o. So ayaw lang ka goal jud kay di man na part man na sa trabaho di ba o. Maka-gain lang ka og recognition ana Libra. O, Sa imong palaw sa imong karon Libra, o di ba o. Libra, wow, medyo imong health karon wala. O nindot kayo. Nana sa peak karon. Hi, nindot kayo. Thank you. Oh, you're feeling mentally and physically well karon Libra. So wala na. So importante jud mag-eat ka og mga nutritious food. So hydrate yourself. Another. Wow, bongga mga Libra. Imong swerte nga numero Libra 17, 73, 42 o 44. Scorpio. Murag gamay ra ka o. Ang imong gugma 89%, ang imong karera 95%, ang imong health 83%, o di ba o. Hoy sa gugma Libra, Scorpio, ang ikaw karon o ikaw gani og imong partner karon, medyo ikapoy mong duha. O di pa hulay, pagpuyo ginawa ko o. Pero you can still enjoy your date. O di ba o. So mag-set up mag-late to choose a less medyo gamay lang bisag marry a less merry location. O unsa na lokasyon karon? Bisag dili kayo enjoy kayo basta dito lang mong duha. O di ba o. Mag-play or film or mag-explore ka o mag-enjoy ka bahala na mo. O kamo na ikuan kay. O kamo na. Kamo may magasto na pilong po mininyo bala ko. Sa imong karera karon Scorpio. Nindot karon mga adlaw karon Scorpio labis sa tabuan ang mga interaction karon. Interaction sa imong workplace karon. Sometimes kinahanglan pug kagkuan sa mga inspiration karon, di ba? At this time, mag-sulti karon, mag-speaking karon sa imong like-minded soul karon. Nga mao na imong beneficial nimo karon. Wa bungga man ka Scorpio, di ba? Yan karon ka Scorpio, you are insensitive ba? Incentivize karon, di ba? For a new sa mga bag-o nga butang karon, incentivize. So nakay incentives nga makuha karon tungod sa imong bag-o nga kuha karon mo manoy makaon sa imong financial nga posisyon, di ba? Wow, Libra, Scorpio sa imong panglawas sa Scorpio, ang pagpatay-patay ka. Extra attention sa imong panglawas ka Scorpio. Kay nay mga health issues karon. Nga medyo siya. So, doon ko rin magamay mo, hupas na nisa. Kay expired naman sakitan, hupas na nisa, di ba? Basta ma-expire ganin, hupas naman nisa. Ang imo lang karon is, to prevent lang, init lang, labi na sa imong mga loved ones, ang ilang overall health, imo silang pagkabantayan. Dapat enjoy lang, Scorpio. Imong swerte nga numero ko, Scorpio, is 16, 23, 32, o 46. So man ato nagaset sa itong palara kanon adlaw pagpakanon hala ato nang i-play mga request sa mga sa itong masuti pabinaw pagpakanon Regine 106.7 Marina News FM. Sisid na. Your music, your request. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hindi hiling. At nung dumating ang aking
matatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. Nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Hindi ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon. Mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Wow! Di ba? Lolo, good morning, landing. Naminaw Jimmy sa imong programa kada adlaw Jimmy diri sa Begang, Isabela City. Wow, salamat sa kayo ha. Ay padayon dyan ang imong kanta kanaminaw Jimmy sige imong kanta asa unya. God bless. Ingon si Bibing Santos. Ay grabe man ka oy ko di ba? Oh, wow. Og siyempre. Ani ana ang atong ikatulong set sa atong kapalaran karong adlaw. Pak ganin di ba? Oh. Sa gitaryo. Uy, sagugma sa tayo na kay 98%, sa karira na kay 91%, og sa health, wow, social, 99% imong sa gitaryo. Uy, sagugma sa gitaryo, oh, nakay medyo karon sa gitaryo, sa tunga-tunga adlaw karon, oy, kay sa gitaryo, nakay mga argumento karon kay nakay mga issue karon sa gugma with your partner nga medyo mag-spoil sa imong mood. No. However, pero iro di sa una. However, ang imong partner karon nga ma-realize niya karon. Ma-realize na nga sayop na sa imong partner, di ba? So mag-attempt siya to make up aning mga butanga karon. So, kung mag-make up nga niya, papalitan siya mga blush on, lipstick, o sa mag-sure, mag-make up, magpagwapa dyan siya, unya kay make up man, di ba? Bantay ha. So, mga karong adlaw, mga tunga sa adlaw, iyang kay, sayop na sa imong partner. Iyan na magpakuan sa, wow, good luck sa gitaryos, di ba? Sa imong karera karon sa gitaryos, Ginoo ko, kung unsa may imong ginaw na karon sa gitaryos karon, hala sige ipadayo na imong nauna da basta minayo lang, ang imong mga colleagues karon, ang imong mga co-workers karon, ang imong mga seniors ay Ginoo will be in your favor kung unsa man. Wow, di ba? So imo silang masuryahan, you can talk to them. Unya imo sila kay bang imo dapat ka mahibalo ka sa ilang unsay mga opinions. Dapat opinions ha. Magdala jud ka og minions. Katong minions ba katong cartoons sa ko di ba na sa di ba?
Ha? Ikaw na ha. So manay makahatag nimo, makatabang nimo paghimo og mga maayo nga desisyon. Oo. Sa imong panglawas kay imong karon Taurus. Wow, Ginoo ko, ang imong mga folks karon, no. O folk dance, o ethnic, o mga folks, mga tao karon na kinalang sa imong gentle with their back karong adlaw, di ba? Oh. So, kung nag-exercise ka, lifting weights ka, i-try lang jud nga ingat ka not to dili jud ka i-try lang ka ng lifting, i-try lang jud nga not to put mga undue stress karon, di ba? Or baka magkasakit ka sa imong back muscles, di ba? No, ingat lang ka. Make sure nga imong pag sitting down, you have to standing in a good posture lang jud na siya, di ba? Mano siya sa Sagittarius, ha. So fix an appointment with a physiotherapist. Physio. So physio gani magdala ka og isda kay fish man ha, physio, di ba? Di ba? Is that you? No, I'm physio, di ba? Nasa Sagittarius, imong swerte ko numero karon. 12, 14, 53, 34, 39. Capricorn. Sa imong guma Capricorn, imong love 98%, imong karera 92%, ang imong health is 96%, diba? Happy lang jud ako. Capricorn, sa imong guma Capricorn, medyo you are very irresistible karong adlaw. Simply irresistible, ko, diba? Oy, kay everyone karon attracted kay nimo tungod sa imong charming personality. Di ba? Sala, pagbatay-batay kay magakose sag insecurity sa imong partner karon. Pagbatay-batay jud ka Capricorn, makakose kay na medyo di man nimo last for long, pero siyempre, tungod sa imong charisma, makadto na siya. Siyempre, may insecure po doy, di ba? So, ayoko! Sultihan ako nimo. Dato, magkana, di ba? Sa imong karera, trabaho ka ng Capricorn, di ba? Nato kay mga dagang kay a lot of responsibility karon. Karong adlaw karong Capricorn. So feel jud ka nga you are encircled. You are not triangle. You are not square root. Na encircle lang jud ka by different kinds of project. Project pa jud una pa jud mga task nga ihatag kanimo karon. Not panta nga dili ka ma-stress out na lang, correct, di ba? Sa imong panglaw sa kahimsog karon, Capricorn. Ang imong kahimsog karon, hay Ginoo ko, don't worry. Nindot kayo imong kan Capricorn. Nindot Capricorn na. Nindot kay imong health karon, kay nasa taas karon na nasa peak karon, di ba? Sumato to ka sa peak view. Kaya to dito dapito na ato to kayo. Ato naman ka sa peak daw, di ba? Ato on na nimo bahala ka, di ba? So continue lang to work out sa imong workout regimen. Continue sa imong excellent health karong adlaw. So make sure lang nga dili ka maka-consume og any junk foods. Ayon to ka. You have to drink plenty of water na lang jud Capricorn, di ba? Imong swerte Capricorn, imong swerte ko numero karon 15, 33, 25 og 57. Aquarius. Imong gugma Aquarius may taga 90%, ang imong karera 96%, ang imong panglawas 85 lang percent, di ba? Sa gugma Aquarius, medyo maatubang karon. Ang imong naong karon medyo murag naong sa disappointment. Oy, sa gugma bitaw karon, murag naa kay a bit disappointment. Di ba? Nakay heartache karon. Wala kung romance ang pagkaisgutan karon Aquarius. So nasa mga serious indikasyon karon nga, oy Ginoo ko, serious nga you are ma-separate, nga separation karon. Ayay, Ginoo ko, ayay. Magbulag mo Aquarius, aroy, Ginoo ko. Ayoko!
imo dang ibulag ang puti o ang decolor kay manglabaday ka. Imo ibulag karon madala. Bitaw ayo lang ka upset karon kay kini mga turn of events karon. Maana jud ay mga recovery sa imong karera karon sa imong karera Aquarius. Kung estudyante ka ni ka Aquarius, mag-expect ka nga maka-receive karon og nindot good news karon from abroad. Okay, imong application kanimo nga mag-study ka abroad. Wow, Ginoo ko. Wow. May balita, Ginoo ko. Thank you. May balita, good news, di ba? Di lang ako isorte para di ka ma-surprise. Wala ka na sa basta good news. Bantay ka maka-receive ka ng mga admission offers from foreign universities. Wow! Diba? Wow! Congratulations! Ginoo ko. Nakatawa ba ang education? Dili, ang gingon dili ay, kung engineering student ka, mga engineering lang. Ambisyoso po. Engineering lang ko yung garap ka. Wala bot education, wala bot mga engineering students lang. Mga marine engineering, mga nautical engineering, madawat mga fishery engineering, di ba? Sa imong palawas o kaimsog karon Aquarius, ay patay prone karon sa joint injuries. Di ba? Continue. Pero you can continue to play sa imong sports. Di ba? Manay nga na, extra mindful lang juga, And aware, di ba? Unaware juga. So magsuot ka, unaware man. So magsuot ka uniform. Aware ka, di ba? O amount of strain karon, di ba? Labi na sa imong mga knees and ankles. So wala, sa imong mga knees ba? Knees, nephews, ankles, and aunties. Imo na, di ba? Lain din sa imong sa part of the body man sa mga sa lower extremities man ni siya ko. So ingat ang ka-Aquarius ha. So imong swerte ang numero karon is 53, 49, 17 og 20. Wow, Pisces. Imong love karon Pisces. Wow, gugma Pisces kay sa iyang love no kay nasa 99%. Wow, yung sa imong career 94%, sa imong panglawas na kay 91%. Wow, di ba? Hoy, sa gugma Pisces, di ba? Sa gugma Pisces, imo jong i-allow karong adlaw to pass. To pass without setting a date sa imong lover karon. Wow. So imo jong mag-set karon og imo jong isorte karon. Imo jong isorte to speak about sa imong mga variety o sa mga assorted nga topics karon. Di ba? Hoy, Ginoo ko Pisces kanang assorted ba? Assorted nga topics ba? Uy, unsa may mga kana mag-order ka ni ka, unsa ka na ma-order ka na pagkaon. Uy, unsa may mga toppings, toppings man yan, toppings. Murag gutom na si Madam Landing jo, di ba? Sa mga topics karon. So ang karon ang mga current nga planeta karon. So nani ay doon na kay kon ay kuryente murag bulang kristalo na. Ang mga planeta karon, ang alignment karon sa planeta mao na mag-inspire nimo karon nga magplano ka og night date karon sa imong kapartner. Or date night out karon, or perhaps mo share ka og hot tub karon. Wow, maligo mo sa hot tub karon, di ba? Og naka-shower in a candlelight. Wow, bungga mga Pisces. Ngano man nag-candlelight mo? Pasensya na ka kay nag-burn out nang man nag-candlelight lang ingara po ka Ginoo ko, di ba? Wow, uso pa ingara po ka Pisces. Sa imong karera trabaho karon Pisces, ang existence karon nga nag-require karon mga direction karon, various directions karon karong adlaw. Nalang kay medyo man makakuha nimo mga hectic karon.
hectic day ni mo. Hectic day. Di ba? Correct. Manay kuan sa kuan. Di ba? Hector. Ay, Sir Hector man ito itong kuan man ito. Di ba? However, make sure na doon nga, ang every kada liyok ni mo, every effort ni mo karon, imo dyan ang i-devote. Kaya ang mga oras karon, time as possible for sa imo ng personal nga growth. Di ba? Correct. Ayaw juga. Imo ka ng hectic day. Kaya ka ng mga trabaho karon, imo dyan ang paghaymuan og mga effort karon. Effort to devote. Kabat devoted ka, devoted to you, di ba? Kaya sa mga oras kay gina as much time as possible to, sa imo ng personal growth makakon. Hindi magkakon yun. Di ba? Paises. Enroll na po kag online karon, online test karon, o mga trainings karon. Para sa imong guidance. Online lang daw para di ka mamliti, di ka mamasay, magpuyo lang ka, online lang to save more than you invest, di ba? Nasa correct. Nasa correct. Sa imong panglawas sa kaimsog karon prices. Naay close nimo karon prices nga magkasakit, bantay-bantay na to ka. Okay, so ingat lang ka. So you'll be doing a lot of nursing work. Murag ikaw nurse karon, Pisces, di ba? So ay lang to ka, imong assistance karon mag-resort na in something positive, di ba? So take lang ka mga precautions kanong adlaw. Take lang ka mga precautions kanong adlaw. O i-avoid lang jud ang mga minor infections. Ayun ka na. So i-ignore nimo ng mga minor health karon issues sa imong galingon or sa imong loved one, mao nay maka-lead nimo to more serious problems in the future. Di ba? Kung imo nang i-avoid na siya, mo na makakuha nimo, mo na makahatag nimo og problema sa inyong panglawas o kahimsog karon adlaw, Pisces. Or in the future, di ba? Hala, mana. Mong swerte ka numero karon 14, 33, 44 og 56. Koreko. So mana nato ko pala karong adlaw pagpaganon November 5, 2021. Remember ang atong kapalaran. Dili siya tambal. Og di sa puri mo yung tambal sa usamang klase nga sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms. Happy lang job pagkano, diba? Hala, may putang sila do. Parigpes ako kanta, Christmas song. Mami, ako. Christmas song, Mami, ako. Sabik sa'yo, hot mama. Buhay sundalo. Salamat, Sir Lan. God bless and stay safe. Ingon ang 6192. Good day, Sir Lan. Pasyauto sa akong mga suki diri sa Coast Guard. District na sina Captain Manaay. Captain Cruz sa Dental. O akong amiga nga si Juan. God bless you from Vicky Dyson. Hello, Sir Landoy, ng si Kuya Leon. Sir, daga na kayo may kalabasa karon. Magka-share na po media sa imuha. Wow, di ba? Salamat kayo sa Peace Miguelan. More blessings lang. Ginaot pa nga. Mayo yung ani. Mayo yung mga gulay diha. Ginaot pa nga. Ginaot pa nga. Magpaabot lang mi. Hi, good morning mga palahas. Great ang ko sa kumasilingan diri sa Talong-Talong Galiera. Request ko song, Love Me With All of Your Heart. Thanks, Papa Lance from Joe. O, di ba? O ang mga Cortez family, Ardia Cortez, diya sa Galiatang Talon. Pagpagaw ng ano, di ba? Onya na ning hearing, na napoy hearing diri. Ato lang i-play mga music. Pagpagaw ng ganun. Regine! 106.7 Marina News FM. Season na. Your music, your request. Naghanda ayo mulok danog mo katao ba? Kung magtagalog na pertido ang gahiya. Dili mi pareha ninyo hilig ng mo chismis. Mas maayo po ninyo mo in English. Abi siguro ninyo wa mi mga grado.
Diha mo na sayap kami masidukado. Isa man ang inyong pinakamaayo. Inyo ang gisiya mo kayang presidente. Ug kung sports na natong istoryaan, sa basketball si Fajardo ang #1. Sa tanan mo'y makalupig sa naagian, pinakasikat pinakadato si Pacman. Sige lang mo gingon na mong dila kay gahe. Suya lang mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Ang beauty sa Bisaya kahit dili malupigan. Mga buutan ug inyong masaligan. Sa Usamis, Bohol, Cagayan ug Jensan. Lipi sa Mardipulog, Masbati ug Iligan. Dagan kaayo mga sexy ug gwapa, misti sa Morena o mga chinita. Dumagat Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminang maayo mo kanta. Dagan kaayo labi ng mga Cebuana. Maayo mo saya budot sa guban pa. Perting kusuga mo kiay ug mo sumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Kami mga Bisaya, isog ug naay prinsipyo. Dili mahalok bisan kinsa ayaw lang lapti ninyo. Anda mo tabang mo sapot og mo serbisyo. Kaliwat minidagohoy og ni lapo-lapo. Inyong bugal-bugalan unsa ngano-ngano man. Kita puro Pilipino ngano need mag-away man. Daghan kaayo sa inyo nga mga tikasan. Sila dapat inyong bantayan dili pasagdahan. Si Duterte na ning kamot para sa kaayuhan. Bisag delikado buhaton para natong tanan. I don't know why you're always blaming every time. Keep your mouth shut kung wa kay makontribute nga nindot yo. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Mga Bisaya, isupog na ay Bisaya ko. Isa ayaw lang ilang sinilyo. Kanta mo trabaho mo sa buo mo serbisyo. Bisaya nito, nila po sa inyong bugal-bugalan. Kung sa ngano-ngano, kita puro Pilipino ngano ni mag-Bisaya. Tayo, always blaming every time. Keep your mouth shut, puro ay mag-contribute ganyan. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Wow, di ba sisid na? Wow, di ba si Mama Neto from the beginning to the last, di ba? Love to pass without setting assorted na topic. Carmen de Blanita, alignment, di ba? Nasa share hot tub shower. Hot tub shower, di ba? Nasa with candlelight. Yung si Mama Neto kay Pisces man nasa Oy, salamat kay Mama, salamat kay Mama Anit Carlos Malmanya and your kiddos sa tumaga, di ba? With direction, hectic day, di ba? Sumaadto ka ni Sir Hector, di ba? However, every effort, personal na growth, di ba? Ingon si Mama Anit Carlos Malmanya, di ba? Wow! Ala, masaya dyan mo kalima, 1 o'clock ha? Wow, pinakaninot nga palang istorya kaninyo. Bisag wala mo magkita in personal pero live stream po na sa sa FB na mo diya. Wow, ang heart to heart talk with Papa Joems, diba? Alauna, mo kalimot ha? Ay, mo kalimot, pagpakan ng gano'n, no? Diba? Regine, awa-awu, diba? Kaya di lang dyan na sa mong istasyon ang pinakatinuod ng Papa. Kaya ang mga bulungan nagikan dyan sa kasing-kasing, no? Diba? Heart to heart talk with Papa Joems, Papa Hardo, di ba? So, nagapaniod to na mo. Wow, salamat so kayo kay Bob. Bunga so mo kayo nagpaniod to na mo. Kami, hapit na, di ba? Nasa, see you, si NJ Tiloring. Wow, di ba? Nasa Kuriko,
Kayo magka-travel pa lang misa Isabela, di ay, Ginoo ko. Dugay na ng balay baluno nag-anana mo anaon jud na ako na, di ba? Oo. Sa enjoy lang jud, happy lang jud kana tanan. Always ang ta. Kung unsa masalig ya, maningon nga salig na ta sa Ginoo, di ba? Nasa correct pakpakan og syempre, masalamat sa misa kaninyong tanan ang mga sukid paminaw. Masalamat sa mida ba? Kainan Express, di ba? Kainan Express, the Sisiap Snack House, in the Tiloring, Elor Sapatos, Sano Barber Shop. Oh, wow, di ba? Siya Tiloring, di ba? Oo. Ika and Zen Laundry Shop, di ba? Oh, ito mga sukid ya pakpak ganon, di ba? Oh, Tano Barber Shop, o sa tanan, di ba? Og labi na ni Chris og ni Romel sa City Water Refilling Station, di ba? Pak ganon, di ba? Oh. Siyempre, o tanan, di ba? O tanan. Tanang mga kuan to all living things and non-living things. Sa mga ingunatog, dili ingunatog, Ginoo ko sa mga, di ba? Nasa kinabuhi. Og siyempre, ano yung ipaabot? Wow, ang hearing. O, di ba? O, pwede ko malimot, pakpak, ganon, di ba? O, hatag ni Kuya Mel Abokay sa Siko, sa Genje Tiloring, di ba? O, 957, 957, 814, o, di ba? Wow. Kuan na jo, di ba? Di ba? Napa. Pili lang mo, ha. Di ba? Pwede mong pili. 264, 329, o 996. Di ba? Nasa correct. Di ba? Nasa kinabuhi, no? Hala, ilista na, og taya na. Samtang mo daog mo, di ka mo naman, di mo matagbarato, pakpak na gano'n. Pero at least, happy mo, kung happy mo, happy sad me, di ba? Correct. Siyempre, wala na tapos at ang oras na manamilita po kuning sabaan kanginan nga Ginoo ko ang tigitik sa wanangan wala itong Bisaya Ginoo ko. Siyempre, ana jud na basta mga tao nga mga kuan jud mapasalamat jud na. Mapasalamat. Siyempre, pasalamat jud sa among college president Dr. Jaime Gialon. Sir, daghang salamat man. Mas gracias. And the GCMC family. Siyempre, and the board of trustees. Diba nasa salamat po kayo. Og siyempre, salamat po. Pasalamat po ko sa among broadcast operation supervisor, di ba? Ninot kayang kung sa iyang karira, kung sa iyang work, busy na sa, kaya na yung mga new projects na sa pag-busy. Siyempre, ang among broadcast operation supervisor, wailain, pakpak. Sana swertehon siya, o swertehon mo sa ulis ang kinabuhi. Wailain, sa inyo, operator, Renalyn Tida. Siyempre, among station manager, walain ang gwapo, chinito, patutas, walain. Wow, si Angel April Vincent Lapinia. Siyempre, ang among broadcast technician diri. Wailain ko ni si Elliot Teresikan. Siyempre, ang isa na mo, gwapo, chabi-chabi lang, Ginoo ko. Moreno. Wailain si Mr. Ruben. Hi, dude. So, manamilit po sa Nung Bisaya, si Madam Landing. Magsalamat yung kayo sa pinaminaw sa akong programang Katupnan. Pero dili malabuan ang gitik-gitik pasiaw ni Nung Bisaya. Asa man na siya. Nilang dyan na sa inilang estasyon o sikat na karong panahon na wailain ang 106.7 Marino News FM. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Kung nais mong sumisid, halika na. Pag-uugutan sa ilalim, sisid na. Kasama ang balita at musika, mag-e-enjoy ka, halina't makinig ka. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News
Marino News FM. Marino News FM. Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na.